Hello mga ka-listeners, mayong hapon ug ang oras alas 5. Tangkod yun mga ka-listeners, no? Alas 5 sa kahaponon ug karon mag-upload ta sa part 6 sa Happy Ducky Duck mga ka-listeners. Ug sa dili ganahan sa vlog diretso mo sa drama, no? Matik na no? Forward. Yes, dili pa ay may balo lang ko no nga gahapon nang tata mag-upload og aning dramaha galing kay napuno akong cellphone dili maka-mix mga ka-listeners nya. Ganina naghimo na ko og intro vlog pero puno man akong cellphone mo nang delete pa ko mga listeners unya samtang human ako delete nagsubay-subay sa ko sa mga comment ba magbasa-basa ko sa mga comment mga listeners dito sa Gen Radio og nakabasa ko sa comment ni Ma'am Grace no. Si Ma'am Grace mauna ito ang sponsor karon sa load mga listeners no. So siya may naghatag karon sa load nato anay mga listeners si Ma'am Grace Blanca Flor no. Nya nag-comment siya mga listeners nga nako nilain nga nag-upload og aning dramahan no, aning Happy Ducky Duck. So murag makawa og gana mga listeners kay murag naadyo mga kuan ba kanang makigbangga bitaw. Nya sa primero mag-upload sa drama nga Limbo. Pero wata kadayon kay gi-overtikan ta ni Radio Drama Bisaya mga ka-listeners mo na nga ako ining giveaway sa iyaha. Nya karon upload na buta ning Happy Ducky Duck. Nanapoy nakigatbang mga ka-listeners. Nya taas na bay kog agi ani mga ka-listeners. Problema ni kay naay laing channel nga nakigatbang ba. Adi ba kaniyaha ra gyapon kay mo maor mag-style sa Radio Drama Bisaya. Unang nakunon ko bang nga basig iyahar gyapon nga channel ba. Mga kaingon kita nga kung iyaha man gani mga listeners no kung ako masayop ba. Makaingon ko nga grabe gid ka selfish og iyaha man gani na nga channel kay sa primero gi-overtikan ko niya sa Limbo. Nya karon nanapoy lain nga ning overtake kung iyaha man gani na no pasayloon ako kung nasayop ko no pero mamaor mag-style gud siya ha ang maong channel no sa kuan ni Ma'am Grace Blanca Flor ba nga nag-upload pud og Happy Ducky Duck man nga makaingon jud nga gani sila di ka mao mo respeto ba sa uban nga mga uploader. Kami gani nga mga nag-una nga uploader wa gani may maghinako ganing mga drama kay balo gud nga dili ni ato nga drama sa DYHP ni man nga makig-angay ba unta nga na mga listeners ba kay maot magayo ni nga imuon na lang pud tanan nyang uban luoy tanang uban labi na kay daghan ba pong kana mga bag-o nga uploader no. So naghug og gabahin-bahin ba sa para ni amigo amiga drama ni pala may drama nya sa radio vlog no mga na babahin-bahin ba kini si Radio Drama Bisaya murag halos iyaon na lang pud tanan drama. Ni-upload mo siya karaan ug buot sabton mga listeners naara ba ko aning mga drama ha kining Estranyo sa Gugma no. Una nga pero wa ko mo upload kay di ko gusto nga makigatbang ba pero kung iyaha magani nang bag-ong channel ron kanang radio listener kung iyaha magani na makaingon ko nga grabehan na pud kahakog og drama no nga dili makigangay ba. Nya siyempre kinsa may merkansiya ni ako monetize nya kadto nga nakigatbang bag-o pang gasugod. So ako may madamage ani og Marios content para sa una ba katong nahitabo ba katong nangupya si Boy Pordoy sa una. So sa may nahitabo ato Marios content ako no. Nya si daghan to ni kopya sa una pero na Marios content pud sila no mga ba. Nya si amiga drama usa na ana sa mga nangopya sa una na risk content pod wa ma-approve iyaha kay puro kinopya nya mo to nga ning kamot siya og edit og iyaha nakat-on ra pud siya mga listeners noon nya maayo na siya mo edit ron ana nga nagrespeto ay may isip mga uploader og drama pero kining bag-o mga uploader uban kay mura makigbangga mga listeners way klaro ba kanang murag halos ilaon na lang gid butanan ang katungod ba sa pag-upload sa drama ba murag bisan pag wala sila maingon nga giangko nila pero pagkangan ba nga nakaibaw na guna sila nga naay lain nga nag-una og upload
posible po kayo gula na sila mag-search. No di katuhan nga wa mag-search ba. Way siguro gusto na sa mga listeners pud ba nga kini nga na magud nga makig-atbang ka kasina magud ni mga listeners no, kining kasina mo nigingon nga perting mautag gining pagka magisinahon mga listeners. Kay mo yun kinaiya sa yawa ning pagka magisinahon kung mo na nga di gid maayo ning makig-atbang ba kung kay bawo ka kamao ka mo respeto sa imong sikat tao di gid ka mag kuan mga makig-angay juga ba lain makayo kayo nunaon kay halos ang kuno na nabutan na no, pero pasiluan pud ko kung nasayop ko radio drama Bisaya no, pero mura magog mamao ra sa style sa imuha god ang dating ba kusog mo overtake bitaw sa nakauna kumbaga halos imuon na lang pud tanan. Pero nagduda po ko nga kining nag-vlog karon nga radio drama Bisaya, di ba na may babae na nga mo intro vlog no, duda ko nga dili jud na siya moy admin, murag gigamit na siya nga moy admin ba amoy makita ba para kuan para magtuo pud ta ba nga siya joy kanang tag-iya na mong channel no. Pero duda jud ko nga dili na siya tag-iya na kay kung yun ana ka kuan ba yun ana bitaw na nga dili ka mao mo respeto sa ubang uploader lain kayo paminawo no. Diya tanaw na ko niya buutan po siya naong si radio drama Bisaya no, murag duda ko nga dili siya maoy admin na ng maong channel kay manta kay bawo og siya ra gipa-intro vlog ba yan na kay kung bati ang kayo kung siya kintahay na ang inuna og batasan niya iba siya di ba maot kay paminawon kung iba siya nga dili siya maoy nagbuhat na nga manglamang sa uban ba nga di makig-angay bitaw mga ka-listeners. Ano na puro gila giba ano ko gila ay noon nga puro di na ko mapadayon aning dramahan noon kay lain kayo nunaon ba nga ikaw nagsugod bitaw niya lain may mutiwas lain may kanang makibangga nimo ba nga mo respeto lang gud tapon mga listeners kay lain na po kayo nang ana no nga ako ga respeto gud ko bisag pag mga bag-o nang uploader basta kay di lang ta magpareha ay ba mao gud sabot-sabot na mo ni kuan nya amigo amiga drama nila kini si DJ Lex Remix no, amigo na ko ni sa karon nga mga uploader no nya si kuan si tingano kalimot amigo drama sila ug si Palamay drama no, kini sila mga maayo kay ni tao ba kasi nabot yun ba gawas ng anim kuan bag-o nga uploader kay murag lisod kayo kasi nabot kay murag iyaon na lang yun po tanan murag mag among-amongon ni atuwa nya naka wapal ba jud ko kalimot atong post niya sa una gatong kanang pagka-reels content sa iya mura bag na masangil siya sa uban nga channel nga dinadamay kuno sa kanilang pinagdaanan. Murag niya na bitaw nga gibaso lang uban nga uploader niya siya ra ba joy kusog kaayo mang overtake nya pagka-reels content kay nagpuspo sa kanang community guidelines ug murag iyang gi-blame ang uban nga uploader nga og both sabton ang ubang uploader mo give up gud og mo give way gud sa iyaha gud kung panalitan na iyaha nya karon ug naay makauna overtikan. Pero kung nasayop na jud ko ani akong una-una nga iyahan ng maong channel pasiluan pud ko video drama Bisaya. Pero kung imuha na inaot tapod nga magbaton kag respeto ba sa amo asad nga nag-upload ba kay angay-angay lang gud pod kay siyempre imo na lang pud ay tanan ang drama. Lain po kayo no naon nya imo tanan nya ang uban wa nay kuan kay ug nya na style lang nga dili ka mohatag og kanang kamo uban mga bagong uploader kung nasayop ko sa pang radio drama Bisaya kung kanang bag-oron nga ning butho ba kung kuan kung panalitan ikaw ma-approve na ka pohon ma-monetize ka nya naay makig-atbang nimo kanang imuhang in-upload kay atbangan og pareha ra pod nga drama ja Marius content ka malipay day ka badi jud ka malipay kay simpre ikaw ginakauna og upload nya atbangan ka sa lain malipay badi ka nga yana hindi jud ka malipay so narabay gingon la sa Biblia mga kung di ka gusto nga may tabo sa imo ang imong gibuhat ayaw buhata sa uban
no? Muna na akong hangyo, no? Murag gilaay jud ko mag-upload bis kay loading pa kayo kay way internet ron. Ako kanang hinay kay data ba sa TNT. Dungagan pa ning na kuan ni Ma'am Grace, no, nga nagpaibalo si Ma'am Grace nga naay kuan na ini-upload ba og parehaan ni. So nakita siguro niya nga kusog kayo ang views aning ako ang upload nga happy dakidak mo na nga dali pud siya og kuan atbang, no? Kumbaga kung sa tindahan pa tan-aw niya kusog halin kayo sa katindahan makiatbang baka nang kasina lagi nga na ba kalisinas ba kasina gyud nagtukmod ba pero kasi may gasuguan ng masina kadi ang yawa. So kinabatian kayo nga batasan mga kalisinas. So inatonta nga sa mga ubang uploader karon nga mga bag-ong uploader pagrespeto pud mo sa mga uban ayon nyo kanang suluha pag-iangay pud mo sa uban nga uploader kay parehas man tanan ning kamot nya kay bawo man ta sa role sa YouTube nga lisod kayo og kuan maris content ang tanan tabla tanan lain kayo usara hinungdan kuna kami na amiga drama ni pala may drama ni Digilix Remix kuan gyud me angay gyud kung sa iyaha dili ko mo-upload kung sa iya kuha di ko sila mo-upload nga na may sakto mga kalisteners pakig-angay ba nya pagrespeto unya lang ko mo shout out mga kalisteners ni human ani no kay murag taas na niabot nag hapit na mo 12 minutes sa ending na lang tayo mubasa sa inyong mga komento mo shout out paminawan ninyo ang part 6 sa Happy Ducky Duck. Wa mo tuo si Bibot sa gisulti siyang sinaligang agent ngang kampo ni Andot mo'y desidido sab kayo nga mopalit sa Villa Fronteras. Para sa nauna, way kwarta mga nauwahe o gitawag kininiya og mga inutil. Usakad law na samtang nagisgot si Villa og si Abyang sa mga kabuang ni Bibot, kalit nga nahiabot si Brenda. Kikalaan niya ang laing sumpay na tusugilanon, Happy Ducky Duck. Kadiyot lang, paabot ako diha. Uy, papadayon na lang na siya dire. Mahimo bang mo dayon? Dayon! Dayon lang din his pantawan, day. Ay, salamat. Mudayon gid ko ha. Kumusta naman mo din, Bella? Okay ra kaayo mi dinhi, Miss Bren. Og sigurado ko nga nahipaw na gid mo sa balita din nga kining Villa Fronteras, ibaligya na ni Bibot. Mo na among nadungog nga balita, Miss. Unya, unsa man yung plano? Nga kung mapalit na ning itaa, sigurado man jud kong papahawao mo din Nangandam na Miss among kaugalingon, Miss. Og wa mi mabalaka ana. Wa mo mabalaka. Tuhod kay kita niyagan mamong Bibot. Nga adto na mo papuyon sa ilang mansyon. Di ba? Di sa pingon ana. Kaysa pagkatino ko di kita mahitabo nga adto mi mupuyo sa bahay sa laing tao. Nahibaw ko, Bella. Nga si Bibot, dako kayo o gusto nimo. O gani ang iyang focus karon diha nimo. Bisig nahibaw siya, nga iyang mga negosyo nagkalisod na tungod sa iyang pagpabaya ug sa kanunay niya pagpaningkamot nimo. Una sa tanan, wa ko'y kasayuran anang tanan, Bren. O, disab na ko sa kung nga ang iyang focus, ni adin hinako. Gidaygan ko na si Bibot sa makadaghang higayon nga wa siya mapaabot na ako, Miss Bren. Basin bayag ni gamit mo dinhi og mga lumay. Wasap ko mo tuo og mga ingon ni anak, Bren. Ikaw, kay mituo man ka nga nung wa man ka mo gamit og lumay, aron maimo na gid na si Bibot. Diba? Di ba nangangkon ka na ko kaniadto nga imo siyang boyfriend? Unta to. Pero unsaon ta man? Giilugan man ko sa lain. Unsa may gusto nimong mahitabo, Brenda? Gusto ka nga tabangan ti karon maimo si Bibot sa hingpit? May mahimo ka pa, Bella? Duna. Unsa ba kay mo mahimo? Aron mabawi na ko pagbalik ang pagbati ni Bibot dinhi nako. Daghan ko og mahimo kon mo kooperar ka nako. Okay, sige. Maminaw ko sa imong tambag. Una sa tanan, uspo ni mo imong estilo. Magpaubos ka. Ug hatagan nimo og respeto ang imong kaugalingon.
Unya, musulod na dayon nga maantigo na unya kang morespeto sa katungod sa uban. Og pinaagi ana, basin pa og mausab ang pagtan-aw ni Bebot diha nimo. Kaysa ipanghagad na lang nimong imong kaugalingon nga mawala unya bili ang imong pagkababay pa. Kung masunod nimo kini akong tambag, Brenda, dako kaayo ang puruhan nga mabalik ang pagtan-aw ni Bebot diha nimo. Well, basin tuod og sakto ka. Pero hangyo lang ako, Bella. Kung mahimo magtinapangay ta, or mawa ning ako mga pagduda diha nimo. Tabangi kong maako gyud si Bebot. Wa kay angay dudahan ako. Kay wa gyud ko'y interes sa imong Bebot. Mas ikalipay gid hinuon ako kung kamo gid unta ang magkadayon. Oh, daghang salamat, Bella. Okay. Gidawat ako ang imong mga hagit og tambag. Og manghinaot ko nga magpabilin ka sa imong pagkabuutan og pagsabot diri nako. Mula kita sila bila, Dot. Mula usta kay nga naman ang hadlo ka ni Guryo. Ay, padlo. Ipos-pos ko nun to. Ang malingaw lang ko na Goryo kay labi ka sungugon. Duta ipos-pos lagi. Magdito rin tiguan nga na. Kita rin din yung puspusan. Basta magkita ni. Kana si Noy Guryo masuko pa na nato. Pero inikahibaw na niya nga nanatay kwarta. Mutangga na nato nagmayok lay. Sakto ka, Dot. Now, Now, Goryo. now nga to. Urag ang takan mo kwarta. Hingwal tiking naong. Diha. Pero, Pakulo, lagi. Juan, mas labi na siyang malipay ron. Kay ato siyang bayaran sa itong utang niya. Malipay gito. Binuangan na ba tiguan nga? Ha? Imbis ba tayo utang, himo kita doon yung utang niya. Ay, sagdi lang, good. Sagdi lang. Sabto lang na nato na siniguryo. Di na siya problema. Oh, uy, Dot. Huwag ibalibak eh. Oh, sinaguryo. Sinagpaingon nga ni. Oh, bitaw na. Ay, mapus-pus ko maghanap. Bantay. Padapin ko kamay. Ato na pabotan. Tara, nay. May hapon, Neguryo. He? Kamu dyan na? Asa ba mo paingon? Ay, kuwan niya. At tamis inyo, Noy. Puspus, Clay, Kaya puspus, doon may Clay. toyo ninyo. Puspos. Asa ba yung tuyo? Ha? Ipuspusi ka ron? Unan ka, So, Clay. kung may puspus doon. Osto di eh. Ay lang. Napaw di mo yung utang nako. Ay, mo bitaw na usas among toyo, Noy. Kay amo kang bayran. Oh. Uy, ang taon dong. Uy, sus ka ikog na ko ninyo. Nindot ang balita, uy. Abi. Ihatag na ko inyong bayan, bi. Ihatag. Ako ano gano? Ay sa? Aya. Matigiling nga. Adto lagi may bayad sa inyo, yun. Hindi na kinanglan. Ay, ayaw. Boss. Madak ko kining awaya ron. Noy, Goryo, kung ano may mabayad ni mo, hatagan ka na mo 5,000. Pero kung adto may muhatag dito sa inyo, yun, among pagkapinan. Tinood? O lagi, siya man. Sorry. Mas mayo sa Neguryo nga adto mi mo bayad sa inyo. Kay aron ron lang makasaksi nga nakabayad na minimo. Pila ba inyong pagkapin? Ang among 5,000 nga utang, Noy. Ay. Mo na mong 50,000. Yun na! Hmm. Di ba nagsabot man daan itong tubuan to na ako? Miuyon mo nga inyong tutubuan, di ba? Ayan. Bilam na gusto nimong ibayad nimo, Neguryo. Magkabayad ka mo kung pagkapinan tamog. Siya kapinan. Panilan tamog. Usa kagatos kalibo. Sas! Kinigubot na gini. Nakuha ng tubuan, ay. Hindi ka mo dawat sa kintamil. Ha? Noy? Taon-taon naman ito nawa din eh. Taon-taon naman wa na mo mo eh. So, mudako yun yung utang. Gabi, utangasan! Di kasi kumil! May mong 100,000! Kakusog sin mo! Kasugan na mo kwitador na eh! Nasaan? Usaman! Nay. Magkabayad mo na ako ng kajidaraw, dili. Nay. Usabay! Clay. Ikaw rin ipuspus na ron, Clay. Ay, usukod na. Nay, makabayad mi nimo na, Noy. Ha? Ni aman mi, darata si Kiso. Bayaran ka na mo. Kaya! Muna gusto na kong mahitabo. Dali sa magkasabot. Dali dong. Kuya mo na ko. Ato sa sabay! Ano man ang itik nga maramanig nagsalimuang. Akong sudon dito sa kwarto kay.
Uy, nga naman yung usa ka itik nga, wa naman maglihok. Happy. Nga naman ni si Kwaki, pe. Nga, wa naman siya maglihok. Kasi kung saan na nahitabo na yung itika. Kinahanglan nga, mahibaw sila si Andot ini. Tay, gusto ko niya mong kalaki. O, pabayad ba kagdako nila ni Andot? Ay, Okay ra na, Bel. Mobile lang yan na. Agin na siya na o pahinungo na mo ninyo. Wala no? ha? Nga kung mapahinungod mo na mo, Andot, ay mo pagbayad, oy. Oh, Kaya wak man may utang na mo. bila na usap ang kabila. Magsiyip kang balibad niya. Nalimot na ba sa kusala? Ayaw pagbuti ng Andot kung sa ilang kabubuton, hala. Mauwaw ta nila tayo, oy. Dira. O gawas pa nga nung maabot man kuno kag usa ka gatos ka libo. Isayunan baya ka tay. Mauto nila ni Andot, oy. Oy, Goryo! Hoy! Ayaw gani pagpabadlong diha na. Ado, dong, andot. Ayaw mo paghatag, dong, kay dili mi mudawat, ana. Sila! Di mo dawat, pero ako mo dawat ko, hala. Helom da, Goryo! Nga nung magbuot pa mo. Nga gusto na nilang Andot, hala. Andot, kung muhatag ka ng kantidara, kay manluod kid ko nimo. Ay mong sabak, respetare ko ninyo. Level, ay mong kablaka. Kaya namin ng kwarta. Abi sa kimo pa na mong 20,000 na. Kaya pa niya pagkay! Nga saman. Ano ka ba? Sa tudong? 20,000, ha? Hala, tiyaw mo na! Wala yung problema nila, hala! Bel, naman. Naman. hilom sa dira. Okay. Bel. Kining, alam mo kaguol anang kwarta. Bunal yan. Nang abiyang. Kalipay man na mo nga makahatag ng katidara. Medyo ko musugot ana Andot. Kung ninyo nang buhaton, di na kumanagad ninyo. Ay, nayabag naman siguro kabila. Panagalang yapon kay mayo ka ng ilang ipakitang gawin din na ito, Ay, hala! ikaw, Goryo ba? Kadali ra gyud nimong Santa Cohons daot ang hangin, oy. Kwarta na gani hisgutan no, ato daing kapabor. Kamu ay mga kwanggol masiguro mo. Ayaw din butangin daw sa kahulugan ng ipakitang kaayon ng Andot o Paklay, hala! Kaniya sila ano ipakita ang ilang pagkahon din nato, hala! Ano mabalik ang maay na itong kababuton nila, hala! Husto na, ngabiyang, debi lang. Huwag iba sa'yo, Mr. Goryo. Digdong kay kang tao na eh. Sus, siko naman. Okay, kago. Hatagan pagka namog dagang kwarta no eh. Basta ha, basta. Kung ninyo nang buhaton din sa among atubangan, manluod lagi ko ninyo Paklay Andot. Mo nga hangyo lang gyud nako ninyo, ayaw gyud mo pagbayad ha. Ayaw mo paminawa na nila Andot, Paklay, hala! Ang binang kwarta! ha? Ayaw! Tapa. Yapaw na, kadiyat. Sika. Pasalo ako ninyo, ha. Kuan, naglibog ko kung unsa gay among himuong desisyon nini. Oy, Paklay! Siguro. Ngano ba ka? Hoy! Ngano nagsige magkag-agbay-agbay anang Goryo? Ha? Unsa ba imong gihonghong niya? Pabor kay kilid, oh. Sige ko na. Ay, wala na amigo min doha. Oh, pabura oh. Di ba noy? O lagi. O, beto. Ya. Bueno. Sika. Maigo ta diha klebid din. Noy Goryo, pasalo almin noy. Di mahimo nga atong supakon /bila og nagabiyang. Hoy. Ato lang sundon lang gusto noy, ha? Kapag duha ba? Hala, panood mo duha sa inyong kwarto. Daan mo samog na. Kami ni Andot no, Paklay, nalipay kaayo mi nga niya mo. Pero di mi gusto nga maghatag-hatag mo na mo. Igo na nga, mobisita mo na mo inhi. Ay, siya. Hala, lagi ni mga bayana. Oy, hala. Andot, Paklay, ako ituhuin ninyo din, he. Welcome mo anytime. Ay, magtuuan na nila, hala. Nga saman. Ayun, ipiit na mo ko nimo, oy, Paklay. Bilib ti ko ni mo ni Goryo. Uy, dalagon di ka magkamakan. Oy, Paklay! Oy. Oy, ikaw ba? Ayaw sige buladahin as Goryo kay mugara na. Wa man kumabulada nang tinuod akong gisulti na liog ay dutas liog. Oo. Ngano ba mo? Oy! Tuwad ka ron. Oy, paminaw. Maayo pa ron na ninyo siya. Kay doon naman mo ihatag. Pero kung wa na gani na, ay nalagi mo pangandoy, makabalik pa mo din he. Ako pa ninyo, no? Kung doon na yun mo'y planong muhatag og sikretong Goryo, dugay-dugayan ninyo. Aron pirmi mong padayonon din he. Tagaan ko ni kini paslakal ko ni kwartang ba ini. Oy, Goryo! Ay, hilo niya, biyan. Pagkauwa ka man diha. Kay tinuod man bitaw. O ngano? Please. Munigar ka sa akong gisulti nga tinuod man. Hilom diha. Hala. Hala. Si Sir Bibot pa ron. Sir Bibot, dali, sir. Dayon, dali. Awa na, naglibog na kag dapigan mo. Dali, dayon, dali, sir. dayon ko noy. Buhi ergo ko Paklay. Ayaw, ano, pinanggal ti ka.
Ni ade mo yung mga bisita din hinoy Goryo. Di pa dayon din mo ang mga utito din he. Utito sige, kuan sir bot. Kuan bot, kani, kadiyo tani ilang toyo din Oh, tuod. Mayong hapon ninyo diha bila nang abiyang. Kuan, may kay nakita kita din hibot. Kay doon na sa may importanteng tuyo ni mo. Wa ko'y panahon para sa mga butang nga way hinungdan. Pero bot, hatagi may gigayon. May nungdanon kinaya mong tuyo ni mo. Di ta din himong istoryahan ay sa tubangan nila ni Pira. Salain na lang adlaw, andap. May mo manong pabuton lang ka na mo sa silong mo. Kaya magkaistoryahan na yung nagitaron. Okay, sige. Panganaog ko na mo din o paabuta ko ninyo dito sa silong. Mag-istorya ra niya ta. Bot, Oh, dot, sige. pagsinabdan na nila mo. Dagang salamat. Dot. Bel, nangabiyang, ni Guryo. Oh. Pasensya na kayo ninyo, ha? Nagdamit kasamo karong hapon na. Pero, Dot, Magsabot lang yata usab ni Guryo. Mubalik man niya mi din, Panlakaw na mo! Ay no, pagdugay din Nala, sige. Tanak lang. Hello, Andot. Oh, Tio, musta? Sa'y balita. Hain mo karon. Kaganihar kong nanawag sa imong cellphone asa kang paklay pero wa may mutubag. Sa kuno? Sorry kayo, Tio. Kuan, nakamute manggod ni nga ako cellphone. Niya na meron sa tukaran silang bila. Tod, kini nga nanawag mga Tio. Ay si Kwaki, Sa kuno? ang asawa ni Happy ba? Sa akong pagtuo, patay na. Ha? Sa kuno? Namatay si Kwaki? Sa kuno? May tingali nga ulion na ninyo diri. Sa kuno? Sige, Tio. Mubalik mi din na karon din, Tio. Sige, magpaabot ko ninyo. Unsa kuno? Hilaw lagi. Sige, Tio. Unsa kuno? Unsa kuno? Unsa namatay do? Si Kwaki, Clay, si Kwaki. Wala ko na kinabuhi. Ayay ka! Daan pa nagigugudot? Diyak Kay Luya? Ano? Ikagisultihan? Luya na mo kayo ito, itika. Pagdaan to kaninas veterinaryo. Hindi, Clay. Ang mayo na itong buhaton, ini. Kuan, ikaw lang una upauli dito ka. Kaya ako magpaabot ko kadiyot bibot ini. Sige dit. Sige dit. Balitaan talaw niya ka kung unsa na update. Oh, sige, Clay. Saan plano ni mo, friend? Taon-taon naman ginatong gihimo nga itong plano, pero ramag ko epekto. Nogon kayo kung di na umangkos bipot. Pag itimato ini. Naglisod yung ko ini karon, Harold. Gisultihan tarabiya ka, ha? Nga tuan focus ang pagtagad ni Bibot sa ginganlan og Bella? Lagi. Mabitong nautahan na ako ni mo kung sa imong katapusang hunat ini karon. Na ako'y nahuna-unaan. Pero nagpanagan na lang ko nga ato ding buhaton. Sabra. Gusto unta na akong ipakidnap nimo si Bella. Kanahula sa break, ana. Dugan ako nagkahuna-una ni Ana. Para ba mawha na ang atensyon ni Bebot ngadto niya? Og mobalik na ang pagtagad pirmi ni Bebot din hinako. Nya. Anong di man nato buhaton? Nya ato lang impason dayon aron di ta magka problema. Napuang ka. Ang akong gisulti nimo, ipakidnap ra. Wa ko magsulti nimo nga imong impason. Dako nino ng problema kung imo lang ipakidnap. Kaya nga no? Nagplano rin gihapon ka nga human yung ipakidnap. Imo sab nga pabuhian. Oh, ingon ana lang good. Pataguan na nato siya ba? Ya sa dihang malimot tas bibot niya. Oh, syempre. Dako na gyud kay nagpuruhan nga maako na kunuhay si Bibot. Ug kung kami gyud ang makasal ni Bibot, syempre, swerte na kay na nato. Kung mabahinan ako siya mga katigayunan isip asawa, mahimo na nga si Bibot na atong siguroon og impas. Kaya bitong magduduha pa sa atong mga plano. Mauni na kaingon kung anong hinay kay ang dagan sa atong pagpaningkamot ba. Kung sabing nahunaan na to, ato din himon. Oh, ikaw? Kung unsa sa tan-aw nimong makaayo, buhata, Harold.
Sigurado ka? O wala kayo pagduduha? Kaya ako naman plano, wala niliko-liko. Diretso na. Okay. Muuyon ko nga imo lang taguan si Bella. Pero di ko muuyon nga dunay daw tang mahitabo niya. Kinahanglan nga imo siyang ampingan, Harold. Kung sa man mo gusto na ko himoon. Muhatag ko ni mo go signal. Naaw na ko'y buhaton aron di ko masaptan nga gikan ako ning maong plano. Kinahanglan maplansya na to ning tanan. Una na to buhaton kini mga plano ha. O sige, ikaw. Mag-agad ako mo. Salamat, Harold. Pakisaw na ko, pe. Gibingaw kay ko ni muda. Ikaw pa. Di siya ka kapaabot, uy. Kundi palang unta tiya pinangga kay Breno. Di na unta ko magpaabot og dugay. O di ta sab unta ti ka ayunan si mong gusto. Pero kay tungod sa dako na kong gugma diha nimo, ako yung sundon ang tanan nimong tugon sa ngan sa gugma. Unsa man ang imong gustong isulti nako? Pagdali. Doon na pa ko ilakaw. Kuan bot kanang gusto na mo ni Tio Ruben nga kami mo'y mupalit sa tibok Villa Fronteras. Uy. Kanang inyong mga naong makabayad sa ako niyang ipresyo ninyo ni inyong yuta, ha? Di ba ako andot? Gawa na mo'y ikabuga si Ruben. Busa, ayaw ko ninyong tinuntuhi. Baya, no? Ha? Wa na ko'y panahon nga makigtubay pa nimo. Yan ang mga butanga. Kadiyot lang bot, kadiyot. Saban? Wa mi magtiaw sa Tio. Mubayad mi og labaw sa imong gipangayo nga presyo pinaagi sa imong ahente. Sigurado mo? Wa mo magtiaw? Wag yun mi magtiaw bot. Pero asa man mo gibayad, ha? Basta doon na mi kwartas si Tio Ruben. O saray gusto na mo may bawaan gikan nimo. Muuyon ka ba o dili? Magkatawa lang tagamay ninyo ay karon pa ko makakita og mga inutil nga sama ninyo nga mga ariskado kayo. Bueno. Aron ko motuo sa inyong kabuang. Bayre ko ninyo sa katunga ug isold sa akong account ang kwarta nga akong pangayoon. O sige. Pero magbuhat ang kasulatan. Haon niya ra pag-iskot og kasulatan andot. Ipamatuod na hatagi ko ninyo og down payment sa akong account. Kung dunay musod nga kwarta sa akong account, kana mutuo ko ninyo. Musugot ko ana bot. Pero kinahanglan nga doon na kita himon nga kasabutan at tubangan sa itong mga abogado. Aron masiguro na to nga way mahitabong laygay o tika sa aton yang mga kasabutan. Uy. Sigurista ka na karon, ha? O sige. Bueno. Hatagan ta mo og chance. Paabuta nga akong tawag ugma. Aron masiguro nako nga mohatag gid unya mo sa kantidad nga akong pangayoon ninyo. O sige. Magpaabot mismo tawag. Kamu ba duha ba? Huy! Huy! Mapanuway kay boss. Ako kinabuhi. Ala! Pulo sige mo supak sa kayuhan niya akong gitinguha para sa itong pamilya. Ala! Tay, gusto na ganun na imong kalaki na. Una sa tanan, kadto sila si Andot ug Paklay. Wa in town to sila'y utang nimo. Uy, ikaw rin nagbutang-butang nilag utang. Ahilom! Ikaw ba, Goryo, na master na yun na nimong imong singka-singka, no? Bitaw siya. O saman, suko na yun kay kanamong bila. Oo! Hala! Nasuko kay ko sa inyo mga kabuang. Hala, mga amoy kartiyo. Hala! Kaya unsa man, Lumas. gusto kang magpahungaw sa imong kalagot din, hina mo? Hala, hala, hala. Hungaw. Kung gusto ka og sumbagay, Bastos. hala, hala, hala. Magsumbagay ta, Goryo. Aron ka usa Bastos! Bastos! Sa-sa. Hungaw! Hungaw! Nabuang mo siguro ka? Hala! Musukol ka na kusumbagay nga lalaki man ko. Hala! Ano ba naglalaki ka? Babae man sad ko. Be, Ay, tira ni mo. Ah. Sige, sige, sige. Kung gusto ka magsumbagay na ko, hala. Sumbagay! Magsumbagay! At taga magkay partida, hala. Tay! Mahilo na gani mo duha, be. Ano ba
paglalis ang mga butanga kay wag yun ay lami. Nangagan sa bagay ni mo inahan, hala! Tuo ka, Padula siya nako. Kaya ako sa patilaw ko, Ikaw hala! tay ba? Naunsa ka man, uy, mura magkagbayot. Bitaw. Sukol magkagbabay. Hala, sa bayot. O sa bayot! Gusto na lagi, Hala! tay, kapuya, paminaw na magsikag-siga ka na imong tingog. Uy, Baya tagoryo. Ay, ha? Kay ba ako? Nga naong yung kay kagsapi. Mao. Oh. Basa na kay ng imong papel, Uy, Goryo. basa. Basa. Basa na na. Bastos Ako lagi pa kita. ni mo, no? Kung tuwa na ganit ka mula pa ni Bibot, maadto na lang ka. Bastos lagi Ha? kita. Ay, nagpayo-ayo nila ni Andot. Kay, Wala. abi kay doon ay ihatag ni mong sapi. Sa takuhon sa may hinuo karon. O, sige, sige, sige. Susuye. Musukol Susuye ka. kay tagaan ti kag partidang ninja mo. Sige, Sukol Nay. ka. Hala, paghubo. Uy, ang mga bastos Paghubo. ninyo. Sukol ka manggid ka. Utang buot, wag yun di ka paingnan ng inyong panaglalis. Mas may pano, manghilom na lang tantanan, bi, manghilom na. Ay, sukol mo lang ka. Hubo. Ayaw ko Ang gagawin na, Goryo. Ang blaos ni mo. Hubo. Na. Timan inin ninyo ha, mga hala. Mga hala. Timan inin ninyo. Ako na gani ang mapuno. Di ko mo ilag babae pa mo. Masikwati mo na ako, hala. Hala, hamal dayon kung gusto ka. Uy, Ayaw ang magaya. Yati na. Kini mangitaan nila ninyo og laing pare sa happy oy. Sa plano bitaw mini paklay Chok. Ang problema dot, may dagang itik. Mamalit ang dagang bayi nga itik, nya ato pasanayon. Magpabuhat ta og dakong tangkal klay. Diha sluyo sa atong balay aron diha nato buhiw ng mga itik. Oh. Mapatawad dito trabaho ana. Mapatawad dito trabaho ana dot. Dalir kina. Bueno, wala mo kita mahimos pagkakaroon kay namatay na mo gito si Kwaki. Oh. Ang atong buhaton ron, Oh. atong bahino ng atong trabahoon karon. Okay. Ikaw, Clay, Ko. maningkamot ka nga makakita kag itik nga magustuhan ni Happy. Kay kami stiyo, mo'y mo asikaso sa mga bayronon unya sa yuta nga ibaligya ni Bibot diri nato. Kaya no. Na istorya di mo sa bibot dot. Oh, naistorya na nako. Ay. Pero lisod kayo tubayon ang taong buang eh. Bitaw. Tiyaw mo, gusto niya nga pabayron tadaan niya og katunga og ipabutang siyang account nga uwahi ang kasabutan. Ay, Buat. binuang na. Di tani pasultiyo si Robin ha. Di tani pasultiyo. Unya unsa may uyon si kadot. Di yun na mahitabo nga mo yun ko, Clay. Iya. Kay klaro man kayo ng binuan ng iya. Ako gyapon ni. Ako siyang gingnan nga magpinirmahay ta atubangan sa to mga abogado. Ako gyapon. Oh, kana, mao ginay husto andot. Nagtitingo. Wa mabaw ra kay nagrason ng kanahan, mabaw ra kayo. Kay aron kuno siya mutuo nga natay kwarta. Padipositoan yun kuno niya ang padipositoan niya katunga ang iyang bangko, iyang bank account ba. Oy, Niga. di gyud mo kumpiyansa ni Bibot ha. Andot. Labi na karon nakailan na kayta niya. Sobra katikasan, sir. Sa. Ha? Ito bag. Oo. Sobra katikasan sa. Kay naandan man na niya. Gusto ka tiyo. Mato niya ugma kuno, manawag siya nato. Hmm. Nalipay lang ko tiyo nga doon natay konsuelo nga mapalit gyud nato ang yuta sa fronteras. Unya, wa siya mahibong kung asa ta og kwarta nga ibayad niya. Libong joy. Libong kay siya. Daghan kay siya pangutanan nako bahin na. Hmm. Pero wala ko sa tubayi. Dot. Pastilan dot. Kung may bawo siya nga nga gumikan sa itik na dato tab, sigurado ko. Bawiun sa niyang itik gikan nimo. Ha, butsa. Nanas kong pahak, Clay. Nanas kong pahak. Naman. Gitagna na ko na daan sa unahan pa. Nga mo na yung buhaton. Nadi kay pahak. Ang delikado lang yun nga basig makahuna-huna siya sa pagkutlo niya sa atong kinabuhi. Dako sa kaya posible tiyo. Kini ra bang tao kung magamhan ang gyud sa panuway ang kasing-kasing ug hunahuna. Ang dagan sa utok pulos lang gyud pagpanlupig Oh. ug mukutlo pa og laing kinabuhi. Mo nga magbantay lang gyud ta kanunay sa itong mga lihok tiyo. Naram ka siyang pahak, dot. Pahak ka? Pa ako. Ako andam ko. Kanunay ko andam dot. andam Kung ka. binuang si Bibot ato, suklan ko siya. Sus, Ah, ang kini- kumo dot in lublak. Labi na karon, pwede ta makasukol niya. Unya, unsa man oras sa tuod siya manawag ug maandot. Wan, wa sa magisgot og oras tiyo. Basta kay manawag lang gyud kuno niya siya. Sige. Atong paabuton ang iyang tawag ugma. Kung takon una nato si Attorney Jimdel Andot, aron mapangandaman nato ang tanang legal natong aksyon unya sa mga proseso sa pagbinayraray. Sige tiyo. Mutuo ka nga doon ay kwarta sila si Andot o Rubin aron sila mo palit sa Villa Fronteras. Yan ang dili man. Kung doon naging sila kwarto. Katawanan magud kaayo. Nakahibaw ko nga mga inutil na sila. Ug imposible kayo nga makabayad sila nako og mga minilyon. Kung doon naman sila kwarta nga ikabayad, ang pangutana, diin man sila kwarta.
Oh, importante pa baguna nimo kung diin sila gikan og kwarta. Ang importante nga doon na sila ikabayad. Sakto sab. Pero di gid ko makatuo. Naglibog ang akong una kung unsaon nila pagbayan. O kinsa say mga tao nga mipasalig aron pahuamon sila og kwarta kung pananglit man gani nang huam sila kwarta. Aron jud ka magatuo, no? Kay mato pa nimo, mas dako man ang ilang offer kaysa uban. Okay lang, sige. Daigi na sila nga muuyo na ka nga sila'y makapalit sa imong yuta. Sige, akong tawagan si Mr. Plamor. Siya mo'y ako panlulon yan ng mga butanga. Ay, gano'ng ipaagi pa man ni mong ahente. Uy, sabutan na lang diretso sila sa andon. Saman. Handes ni Magno. Wadi puyo di sila. Ano ngitam ka ni Magno nga mga usa naman nakabuwan nga mibali na nagpuyo. Uy! Asa man siya puyo ron? Wa sila probinsya sa Katiklan. Oo, sa mga hindang namalhin man sila. Ito ka na mga mibalhin puyo kay sukad nga doon ay hugon-hugon din nga ibaligya yun ibibot ng Villa Puntiras. Wala kung sila mamalhin. Diba Santa. Clay? Nga. Ang uban na pulan nga magsigiw ko na huna. Naglikay sad sila nga maapil unya sa dakong kagubot din he. Kay daghan na rabag yun ang nangandam nga musupak yun sila kung papawaon niya sila sa bagong tagiya. Magkabalaka na. Sultihan tala mo sinod. Bor. Sige, Bor. Si Bor. Ini Bor mga. Si Andot o si Rubin ba? Naning kamot ka, sila makapalit ining yuta. Bor. No sa tinuod ka, Clay. Di ba kabus naman kayo na sila, Clay? Kana mga anay nga adunahan, Bor. Di sa nila mahot ng kwarta. Bisa pag tikasan na sila, di nila mapurdoy. Kwan, kanang naibaw ba ang tanan, Clay, kung unsa na ilang kahimtang karon? Sultihan talang ka, sultihan lang ka. May bawaran niya na sunahan, kakining tibok asinda, hirmusa, mabawi na po nila ni Sir Andot. Kanas bebot! Adto niya nas katunggan puniti. Unya na kumutuo ni mo. Kaya kung mabawi na yun nila ni Andot, ang yuta din, he. Sigurado lagi ko. Sigurado ko, anak. Kaya kung las Andot o si Rubin ang magkapalit ni, mabuhi in pagpalik ang Villa Puntiras. Aw, kana kung mahitabo, na tinuod nga nung nangita man kani no magnuklay. Siya lagi, ang usa sa kutoy din kay gusto kong mamalit o mga bayi nga itik. Akong buhion. Ay, di lang kay si Noy Magnora ang daghan og itik din sa una. Si Noy Tuting. Sa una mo to? Tuting. Kailan ka Tuting? Tuting Prising? Si Noy Tuting. At tuwapod kay na si dagang binuhing itik. Gusto kong itik nga kanang kuan. Mga mistisahon ba? Si Noy Tuting lagi. At Mistison suting. Nga itik ba ko tuyo? Di man. Kuyugi ko ba? Huwag mong kakailingaw. Manupi po. Manupi. Unya lang panupi. Ay, kuyogi na ako kay hatagan ka kinintos. Iyates na. Kinintos. Igor kong kuyog ni mo niya. Imo kong tagaan kinintos. Lagi, kuyogi lagi ko dayon. Ay, sa istorya diya. Huwag magay! Ayay! Nga nag-abot sa Mr. Igoryo ay. Ni amre paingon din eh. Uli, tayo kayo nakikaan ka. Hala! Nga na. Musta mga, Igoryo, hala. Ayay. Marika, may istorya atang kanyot. Hala. Sa may istorya na to, hala. Ay, si sunod na lang hala. Kato yung gisaan na ko din, iba. Asa naman to? Hala. Ay, to! Kato mo taga ni Manisa. Ay, kabala ka, dira. Ay, kukuan. Diri, ha? Ay, kabala ka, to. Muhatag yun mo, to na eh. Kung saan mo, nibahag ko sila, nibabag sila ng abyang ko si Bila, ha? Kaman, ay, kukuan na. Ay, lagiluglot, gaan ka. Ay, lalagay kukuan na. Kaman, may humuhumag ka na ako gahapon na inyo ko sa situwag hatag. Hain naman! Ni, ako'y korta din, eh. Ay, Huwag pa ni kabot. Huwag kayo magkabot. Aunihilang ko mo siyang pila niya. Temper ko doon na, Tessa. Ano pa naman ko yung mga paritunon da? Bueno,
Unahan natin kasi kumil, ha? Okay na kayo niya? Okay na. 5 mil, ha? Sige. Okay, wala. Ay, ihatag na ka mo. Patyon ko ni mo na. Kadit, ha? Ha? Kuwas kong kwarta, ha? Gibaliog ko na mo imong kamot ni ko sa bulsa. Gibaliog ni mo sa kuliog imong kamot. Dara niyo. Taglibo ni. 1, 2, 3, 4, 5,000. Ay, harang. Napay pagkapin eh. Kini. Pasnak ni mo, ha? Kanada. Okay na kayo ni Clay. Bisang bato ko, okay na. Pero yun na, Saman? daghalagi kayo mong kwarta ron. Siyempre. Kaya mga buutang mga tao, taga nga naglasya ito ni Miss Ginoo. Di lang. Kung kami si Andot, daga nagkwarta. Bisa kadaan daw pagka. Sikrituhan ka na bugatag. Tinuod ka, Clay. O lagi. Tinuod na gina. Ay, binuaway ni binuang ako. Ay, lagkay ko na mo, ha? Bisa ka nakita ba na to? Hatagan ka kwarta. Tukon ti ka pirmi. Sige lang, okay lang. Kumusta naman, Andot ron? Okay ra, eh? Tagi, bisihan. Doon na niya mi nindot kay balitaan niyo din, eh. O, sama na kay. Basta no, eh. Balitaan na lang niya ka. Kung maplansa ng tanan. Magkita tawag mo sa opisina sa kong abogado. Wala na problema, Bibot. Dadunan sab na mo ang among abogado. O sige. Alas 10 sa buntag. Kinala na tuan na mo. Si Andot. Reglado, Bibot. Sige, bye. Huwag kayo kumahimutang inida. Kung sa makaiduwa nining mga tawhana, diin magigasilag kwarta. Di ko makatuo inida. Kung makabayad sila sa kantidad nga akong gipangayo nila, usa kini ka imposibleng mahitabo. Doon nagibuti pasabot na ini. Mabutang ko sa dakong peligro kung doon na sila ikitago ang kwarta nga pwedeng ikasukol nila nako sa ilang mga reklamo batok nako. Di ni mahimo. Kinahanglan mahibawaan ako ng tanan. Sigurado ko, Chok, nga magduwa gyud sa unahuna karon ni Bibot kung asa ta og kwarta kay kabayad niya. Ay, igmot kay si Bibot Andot. Nakailan na kaitan niya nga di yun niya siya gusto nga mabintahaan. Mao gyud, Chok. Sigurado ko nga lahi og dagan karon ng iyang hunahuna kung makumpirma niya ang tanan nga doon na gyud tay kabayad niya. Usa sa atong palig-unon karon Andot nga aron mas makurat siya, buhiun nato pagbalik ang mga kaso nga atong gipasaka batok niya. Umo na ini aron sa kung hunahuna permityo. Iniguma na to og bayad niya siyuta. Mo na isunod na to og lihok. Kinahanglan nga makatigong ta og legal team aron mao mo palig-un unya sa mga kaso batok niya. Ay, di na ko magkapaabot Andot. May permi na kong gipangayo sa kahitasan nga sa dili pa kumupanaw nining kalibutan na mahatagan di una og hustisya ang kamatayon sa akong igsuon nga si Ramon. Sigurado ko, Chok, nga dunggon yun sa Ginoo ang atong mga pagampo. Ug hapit na. Nahibaw kong hapit na yun. Oh, nahatod na nimo ang order ni Vivian Gorio. Mana? Kuha ko siya 20. Buha siya sinsiyo kanina. Yang ibayad. Ay, sige naman siya kuwangan siyang ibayad, oy. Hala. Oh, nahinumdum ko, murag maabot na nag-usa ka gatos iyang kuwang, kay maurag gihapon ng iyang pasangil ka ni Adto, nga wa siya sensiyo. Paninglunin na ako. Bantay lang yun is Vivian ba? Kung ako'y makakita na niya, ako yun siya panilngon. Ako na bahala niya. O sabang ka, singkag paninghag. Bebe, niya hain naman bayad, Goryo. Dara. Dara. Oh, hay pa mang
uban ani. Joban, sakto na. So, sakto. Kato na yung gihatag ni Paklay ni ba? Usa gyatag di paglay. Huwag magyatag sa paglay na ko. Pertem ninyong babag hapon, hala. Ay nalang taguryo. Nagtuo kang wa min kakitang bila. Ay. Bitaw tay, nakitaan man kanamo ni nanay nga nag-istoryahanay mo og di Paklay diha dapit sa kakahuyan. Unya, doon na siya gihatag ni mga kwarta. Oh, ngano nagsiga-siga man ang imong mata, guryo. Nagtuo kang makaiskapo ka na ba? Kamu bang duha ba? Murag ako na magisiguro pinmin yung gibantayan, hala. Wa na matuyo, guryo, oy. Gitugot lang na permis panahon nga masakpan yung kas imong mga kabuang. Yaong unjam ko rin dautan, hala. Kung doon na ihatag sa paglay na ko, o si Andot. Kamu no, hala. Wag mo lang nakatunan. Kung doon ay grasyang mabot na to, kamu gitigpugong, hala. Wa gid mi kauyan ang kalakihan nimo tay. Oo. Nahibaw ba yata ka kung unsa na kahimtang nilang andot og Paklay ha? Unya ato pagid silang ingnon ana. Mao gyud. Padaog-daog man ang imong gibuhat nila. Mao. Hilom niya! Oh. Hilom ni Habile, oy. Ikagahal-hal ka man lang. Hala. Si Paglay misaan akong muhatag na kong kwarta. Kaya ako na panibaran. Kung sila na mismo yung muhatag, hala. Bisan pa, guryo, in town. Mutanaw sa punta ka kaikog. Uy, Mao. ikaw na lang musabot nga ang tao nga imong gihut-hutan, mga pobre taon kaya. Mahala mo niya, hala. Kapoy mo istoryahon, oy. Mga wamoy klaro, hala. Bebe, ambi na lang tong kwartang gihatag ni Paklay diha nimo be kay ako tong iuli. Usa iuli, nabuang kabiyang. Grasya ang ihatag, imo iuli, hala. Tay, iuli na nato uy. Magbaton sa taon tag kaikog bisag gamay tay. Mao. Ay, ko ninyo pugsa, bila. Abiyang. Kay wamoy labot, sabot si Paklay, hala. Kay bisan si Paklay misaan ako. Nga bisan kada adlaw pa, hatagan ko niya kwarta, hala. Grabe hagod nimo, guryo. Lupig pa ba nimo'y hustler sa mga pier? Kada adlaw gyud. Wala, bantay kas mga taga-pier, ha? Sa istorya. Oh, hinana bitaw. Huwag ko mo ingon, ana, hala. Si Paglay mismo may misulti na ako niya, sadya na ako, Ay, hala. kung tarong sabunta kag huna-huna, guryo. Di sabunta ka magpahimos. O, yun. Maantigo sabunta kag mo baliban. Huwag klarong tinubagan, oy. Kung ikaw abiyang mo balibad ko ka, hala. Lain man ta. Ako man siguryo man Di ikaw si abiyang maga, hala. Unya karon. Maayo na kay na nila. Kay magdawatan na day unya ka permig sapi gi kanila. Ay, bubidag ninyo, hala. Makalagot kay mong duha. Tanan na lang yun, inyo makita na ako pulo sa ligudautan. Kung doon ay mo hatag, bation ninyong kahulugan. Kung ingon na magani mo, problema na ninyo, hala. Ay, kung iangis problema sa inyong mga utok, kay pulos mo mga kwanggol. Good news, Mr. Ramirez. Money is being wired already to your account. Yes, confirm. I saw it in my account. Daghang kay salamat sa pag-assist nimo, Mr. Plummer. Why problema ka na, Mr. Ramirez? Gibuhat ko lang ang akong trabaho. Bueno, congratulations sa kinatibukan sa atong puwersa nga naplansara nato ang tanan. Akong ipaabot sa tanan ang imong may ditong pagdaig para sa tanan, Mr. Ramirez. Ilabi na gyud didto ni attorney. Sigurado. Bueno, puhon, magkita ra gyapon ta. Okay. Sige, bye. Bye. Unsa man kay sekreto nga gitaguan nila ni Andot ug Ruben nga naman sila nining kantidara. Ang tud karon, di gyapon ko makatuo kung nganong doon na sila kwarta nga ingon ini. Ako tawagan si Marlon. Ngano ka no, nga kwartahan man sila? Tiin man ka sila kwarta? Hello, sir. Kumusta? Marlon, magkita ta kay doon ako ipatrabaho nimo. Kumusta na, sir? Mag-istorya ra niya ta, inikita nato. Sige, sir. Abuton tika din sa atong hideout. O sige, paabuta ko ninyo karong mga 2:00 sa hapon.
Malipay kita ng tao ni Stibok Villa Fronteras to. Kung mahibaw niya sila nga, kita mo'y nakapalit sa yuta dito. Sa? No? Kalipay ni natong tanan dot. Nga matuman yun ang mga tugon ni Papa ug Mama kinadto. Ay! Pati lang doon, huwag ko magdako mga mabutis, kinabuhin ako. Madato ko. Lugmaw-luwa ko. Kung naglutaw sa hangin. Naurigahilak no. Huwag ko kasi puso kibati. Ay, lang. Lugmaw-luwa ko naman. I-relax lang ang imong kagalingon Clay, ha? Relax lang. Kinahanglan nga di nimo ibuwag ang imong mga hunahuna nga parehas sa tanan nagtunob sa maurag hapong yuta. Ako maandan ng dato, Dut. Di mo ko kumaw manghinambid. Ayaw ka, kay gikan naman ka pagkadunahan. Pero ako, nabukuhan ko ini. Nadala ko sa ako kay. Ay, kontrola gyud lang imong kaugalingon, Clay. Kay mo man pirming gitudlos kung amahan kaniadto nga di malimot sa kaugalingon o kinahanglang nabuka ang atong mga hunahuna og kasing-kasing sa pagtabang sa mga kabos. Ay, ang pagtisong rin mayo. Sayuhan ka gina sa kong kugalingon, Dot. Murag, nabaguhan lagi ko. Baguhan ko. Ay, lapag dato. Adi, isan mayo mo. Mayo mo. Nabaguhan ko ini laki, ha? Ay, bastilan, kasabot ko nimo kay. Kasabot kay ko nimo eh. Pero sige lang, normal ra kay na ng mga ingon anak. Hindi lang, ako ang pinagamutan, Dot, nga. Di ko malimot sa kong kugalingon. Sama sa imong gipahinomdom na ako kanunay. Ha? Gusto. Man. Tuod, Clay. Yaman. Kumusta naman si Happy? Gitipunan niyo mo siya sa mga bayi nga itik. Ana? Pero kang lisura itika. Himilian kayo? Maragwag kasi na uyunan sa bayi nga itika. Akong gipalit para niya. Uy, wanay usa sa lisod diha kay di ra bagyod nato katudluan si Happy siya maggustuhan nga pares. Ato ka na pahumutan sa? Punantong perpyo mo sa itik ba? Alam ko kaling adtoon, Dot. Naigiingon ni Pictus na ko. Nga taga-bunbun. Gingalag si Silya. Na kung siya tagang itikan. Cecilia. Yun na. Kasi nga. Cecilia lagi ko ningan. Cecilia? Apelido? Huwag ko may bawo. Huwag mo sultis Pictus na ko. Apelido? Naudanyosos. Amod lang ka. Basin. Oh. Nakatultol ba si Pictus kung hay na magpuyo si Silya? Nakatultol ko siya kay iyam ko nung ubanan ugma. Pero nga nun, Dedot, doon na kay kailan si Silya? Nalimot ka, Clay. Namiingon ko nimo kaniadto nga angan sa tinud-anay na kong inahan si Cecilia. Cecilia Ortiga ug taga Bunbun matud pa ni Tio Rubin. Day tuod no? Nainumdum na ko, Dot. Hay mo ros Pictus kay ato istoryahon. Ha? Tuas fronteras, Dot. May tingali nga ubanan ko nimo dito, Clay. Ato istoryahon, Pictus. Huwag problema, Dot. Ay, may maayo, Dot. Og, mamalik ta dito sa fronteras o puyo. Ha? Patukuran ta ito, payag ito. Katong gisunog ni Bibot. Katong dapit nga gisunog ni Bibot. Ato tang patukor dito. Dakok itong pwesto dito. Mo sa nainas kong unahuna, Clay. May musab nga atong pahinahinayan dito patukod. May nang duultas mga tao dito. Dot. Kay, may makabuta to dito. Kay kita may tagiasyuta. O, Clay, sakto ka. Pero kuyugi ko karon, ha? Kay atong istoryahon nas Pictus. Oh, okay, Dot. Nganong saba man kayo ang mga tao sa gawas, Nay? Ay, huwag ka mahibaw sa balita, Bila. Nga kusog kaayo nga mikatap nga balita dinis ato ron nga napalit na kuno ang yuta dinis fronteras. O bago na ang tag-iya. Mao ba, Nay? Kinsa naman kuno bagong tag-iya? Ambot kun unsa ka tinuod ang balita nga sila magkunos Andot ug Ruben. Unsa? Tinuod ka, Nay? Ay wa pa ko kasiguro kun unsa ka tinuod ang balita. Kay sulti-sulti man lang na nila. Di masab kuno na gikang balita, Si Kapitan Piping man kuno nagsulti ni Ana, oy. Gisultihan kuno siya ni Ruben. Tinuod gid ka ng balita, Nay? Hala no, kanindot ka og matinuod na, no? Ambot lang kabila, wag yun tamay ba kung sa tinuod ang balita na. Naunsa man ni Siguryo. Ano naman sa Ay! Nga ka, Goryo? Mura magkag nakakitag abat. Ala, nahibaw mo sa balita nga. Ang yuta din lain na tagiya. Uwahin na ka, Goryo. Nahibaw na ba mo kisay bagong tagiya? Si Andot o si Ruben. Hala,
Tinuod gini na balita atay. Mao na labing tinuod nga lisutuan. Pero tuulan ta, ano madali? Si Andot daw si Rubin may tag-iya din eh. Uy, hala no. Kaninot ang balita atay. Mo din nagmaya kaayo ang mga tao. Uy, nadato na balik sila sa Andot. Kung sila mo ay nakapalit ng tao, huwag duda na dato na sila pagbalik, hala. Ay, gikaloy-an gyud si Andot ug si Ruben sa Ginoo. Mao. Kay mga maayo magukaay silang tao. Mao! Pero dako kini pangutana kung anong nadato sila pagbalik. Uy, hala. Kada mga taong diskumpiyado unya sa ilang kadato, mo ni mga tao nga ubos ang pagtan-aw nila. Gipakita sila sa Ginoo aron mauwawan sila ni anang mga tawhana. Pagkita kaabiyang sa gulan dahil na nimong intrigang akong isulti. Hala! Okay, sa may nag-unag intriga dayon Goryo. Oh. Diba ha? Oh. Diba? Nakapangutana ka kung anong nadato sila. Nangutana lang ko! Siyempre, hala! Tapos ko na sila gikan. Mau natural lang ang mangutana ta kung anong nadato sa balik, hala! Oh, nadato lagi na sila kay gibuligan sa grasya gikan. Lubyal! Oo. Hala, hon si kag mayor ron. Oh. Hal-hal ka mo na si mong tubag, hala! Oh, Hala! may Hala! gahalhal Goryo. Ina may gahalhal kay suyaon kay ka. Mao. Oh, kana ra bang mga tawhana? Imo ba yung nagipakaubos? Mao. Oh, unya, unsa naman karon? Ay kung inang yanuhon lang unya nimo sila og panghingi og kotong. Kutong tag-uma na baba ni mo, uy, abing. Tag-uma, hala. Paminaw na mo's balita, o gaya na mo's komentaryo batok na ako, hala. Kung doon na mo yun akong opinyon, hala. Ay mga tarungan jud ko Goryo. Mao. Pero mahibaw sab kas imong mga sayop. Mao. Hilom ni abing! Ako wag yung magdahom inidot nga, naibaw na rin silang daan. Tagas kay radar ni mga tawanan, ha? Ay! Una na, yun na, Clay. Kaya kung ang mga tao naas kalisod, nagsunod yun na sila kanunay sa dagan silang kahimtang din. Ay! Talipay kang tanos mga tao dot. Ha? Mura nagkanaog og luto, ha? Ang mga mga eksena nga nindot tanahon sa itong palibot, Clay. Sakto gyud ka dot, sakto gyud ka. Oh. Di ka kabayaran og sapi ang kalipay ng ibati sa mga tao. Makita nimo sila mga dagway. Gaway kabutangan sila dakong pasalamat ninyo ni si Rubin, ha? No? Nato, Clay, nato. Nato day. Nato. Tungod ni sa atong mga paningkamot o pailob sa mga pagsuway. Ay! Wag itan labyain dot sa, ha? Ato na silang istoryahon, huwag kadiot. Una ta mo diretso silang piktos. Okay dot. Oh, okay dot, okay dot, okay dot. Okay. Taray. Mga kaiksuna na mo din sa Villa Fronteras. May hapon na itong tanan. Dagang salamat. Thank you. Dako kay namong kalipay ang inyong mainiton nga pagdawat namo dinhi. Og sukad karong adlaw. Kitang tanan dinhi sa fronteras. Mabatunan na nato ang kalinaw og kahapsay sa tong pagpuyo. Kay ako og si Tio Ruben, hugtanon nga nakahukom nga ipatuman gayod ang naandan nga tugon sukad nga buhi pa sila si mama ug papa. Ug sugod karon. Wad-o na nato ang tanan jud natong mga kabalaka. Oh, natural nga mahurot yun ang imong kwarta, Bibot. Kundi ni mo ayuhon og da. Sabi ni karon oh, magigpangadto ni sa kasugalan. Purpida kini mo, Bren. Karon ra gani ko mobalik og sugal kay busy kay ko atong mga miaging adlaw. Ikaw ba? Bibot, mugimik na lang gud ta og lain. Di na lang gud ta anang sugal kay alkansihon lagi ta ana. Kani imong bagong halin sa yuta, mahurot na yun na. Dali ra kay nagilawon sa mga machine dito sa sugalan. Hatagi lang ko higayon, Bren. Karon lang adlaw, Ay, ambot lang gid mo, Bibot. Di jud ka masabtan. Kung di gani karon, mamangluod man ko nimo. Bulakaw ko nga kurang usa. O sige, lakaw dito imo eh. Kay mao man jud ka. Mamiya lang ka dayon. Manluod lagi dahi ni siya, eh. Kuyugin na lang lagi ko. Kuyo ganti ka. Pero mo promise ka na ako. Usa may ako i-promise nimo. Kinahalan nga last na lang gid nimo pagsugal ha. Kay kun do na pay mo sunod ini, di na jud ko muuban pa nimo. Na lang nagdaghan ang istorya nimo diha.
Tana. Malakaw na ta kay mag-enjoy ta karong adlaw. Sa akong nahinumduman, Cecilia ra gid ang iyang pangan. Niya sa akong dila ang apelido, di na ko malitok. Bibi, diwalwal ko nung gamay. Ala, Ano na ko kita. Hal na tapitos eh. Kisa to, si Cecilia Ortiga? Oh, ha? Ha? Diba, dili ko sigurado. Murag mao, murag sa dili. Ako'y raros ni mo. Klaruhan nagmaayo, tos. Kaya kung may nomdom ka sa iyang apelido, hatagan ta kag premyo. Kining, ang maayo ini, Sir Dot, kuyugan lang tamo dito sa Bonbon. Ha? Nakatultol ba ko sa ila? Oh, sige. Mas mainon, aron atong mahibawan ng iyang apelido. Kung kinsa ginang Siciliaha ang imong gingon. Sige, paabot ako ninyo diha, kay mag-ilis ako, sir. Sige, tos. Magpaabot mi. Naputol ang tuyo ni Andot sa pagsubay kung hain na karon ang iyang tinuod nga inahan nga ginganlan og Cecilia sa dihang kalit nga nanawag si Ruben ug nangayog tabang kinsa nagdrive paingon sa Hacienda Hermosa kay adunay duha ka mga tawo nga nasakay sa itong nga kutse nga nagsunod kaniya. Apan may na lang kay way daw to hitabo kaniya human makaiskapo sa mga kadudahang mga tao. Samtang sa laing bahin, si Bibot wa makadawat sa kadato karon nila ni Andot mao nga nagpasugo siya mga tao aron maniid sa hinungdan kung nganong kalit nga nadato sila si Andot. Malagmit yung pakle. O, tinuod ka na. Sa pagkay maayon itong buhaton eh. Gitagnan na itong daan. Nga doon na ginatang plano buhaton sa bibot at udot. Ang mayo ini, kung mauyon mo, magkuha sa tagdagang security guards. Magkuha tag mga mubantay na to. Ha? Kung sa makadot? Ha? Maayo kaning ako nauna-unaan? Katong imo mga ginikanan kaniadto Andot, daghan tong mga nadawat nga kaso kaniadto. Unexplained wealth, maoy kanunay nga ilang atubangon nga kaso sa husgado kaniadto. Bisag kinsa na lang ang mga tao nga mo question sa ilang kalit nga pagkadato. Pero tungod sa gahom sa bahande, way ni bisan kinsa nga makadaog batok ngadto kanila ni Ramon. Mao batyo. Mao ka na. Daghan mga naagian nga mga kalisdanan sa imong ginikanan Andot. Daghan ang mga tao nga mapahimuslanon, mangilad, mangutang, apan wa kini panumbalinga sa imong ginikanan. Kaya lang nila mao'y naglabi sa ilang hunahuna o kasing-kasing ang pagtabang sa mga tao, bisag kapila pa sila binuangi sa mga tao nga ilan ang natabang. Ako saksi ko na dot. Kanang gisulting si Ruben, polos kina tinuod. Saksi ko sa kabuutan atong si Ramon o Ma'am Lourdes. O mga way libog. So, posible gid nga daghan ang mo question karon. Mo question unya sa atong kaimtang. Nag-una na ni Bibot dot. Kini yang pagpanugo og mga tao aron maispiya na to. Silugdanan lang ni. Silugdanan lang sa tumagianon niya. Tinodang gisulti ni Muklay. Ang gibuhat niya nila ni Papa o Mama, dili imposible nga iya sang himuon unya dinhi nato. Klaro. Oh, di lang kita mong kumpiyansa Andot. Katuri ako suggestion, sir. Mag-hire gitag mga bodyguards. Sa butan lang niya nato nag-usap, Clay. Walo ako. Patukuran una nato to og bahay dito sa Villa Fronteras. Kaya sa higayon nga tuanaw niya ta rito, ang mga tao mismo mo'y manalipod nato. Gusto ka. May mo ko na dito kay nakailan na nato ang mga tao. Dot o sa kay maayo. Kung ato sang iban unya kanas bibot dito sa Villa Fronteras. May kining naunaan ako. Iban na. Gusto po ka, Clay. Mahimusan nga ato ng buhaton nga ito niya. Di ba, Cho? Oh. Gipalayas ko niya ditong napita. Cho? Karoon nga kita na itagiya, ato sa siyang palayason. Kita, di unta nato kinaiya nga mo selekweta og mga tao, no? Pero kung siguridad ang atong hunahunaon, natural lang siguro nga ato sab nang buhaton. Kana mo ni husto. Husto gina si Ruben kana imong gisulti. Kaya kana bias bibot, mura biya siya kanang coronavirus. Delikado kayo. Manang
Di na to siya pasudlon sa Villa Fronteras. Kay kuya okay na siya, manak ko dito. Bueno, daghan ta og masugo ng mga tao. Ato nang buhaton nga si Bibot, di na pasudlon sa Villa Fronteras. Oh, nakakita ka na sa kalainan, Goryo. Ha? Nahimo ba ni Bibot ang gihimo karon nila ni Andot? Nga pabuhatan dayon og titulo ang mga ayuta para sa tanan mga Abiyang, oy! Oy, pahuman na ko. Hala! Ay, human! Mutuod mo ng mga istorya-istorya ra, hala! Sa kayo istorya tay, tinuod na uy. Wa magbinuang sila si Andot nga misaad anak sa tanang mga tao dinhi sa fronteras. Ingo ba yan yung mga gangis? Hoy, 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 hoy! Hala! Ay kung yung patuan ang inyong istorya, kaya ka na, Sir Bibot, misulti na ako, hala! Nasab ka ng imong Bibot, Goryo. Nga wa gyud kayo hang natampo. Mao, Polos lang yung kabalaka ang nahimo niya ng Bibot sa tibok asyenda. mao. Nagduda naman gani ko ni Anang Bibot. Kaya nagsige na lang nagpamaligya og yuta. Mao. At tingali, kapurdo yun ang yung tingali ng tawhana. Mao yun. Ay, alam niya, abiyang, oy! Kasi kapurdo yun. Kaya ba mo kung pilay na kwarta niya ining yuta? Nahalinan siya o sobra sa usa ka bilyon, hala. Kanya ba, pobre pang tao kung doon na usa ka bilyon kapin, hala. Bisag ang kape na lang, hala. Nganong nahibaw man ka nga bilyon ang pagkapalit sa yuta, ha? Aw. Nganong gisultihan day kang Bibot? Oy, uwahig yun mos mga balita, hala. Muli ginabiyang, maminaw mo na ako. Ayaw di mo tuulan ni Andot. Arita, maminaw sunod anang tigiyan ng yuta, hala. Sige, gihapon kag insistir anak imong hatay. Ah. Hinumdumi baya, ang bag-o na natong agawon karon sila sa Andot na ha, kay sila na'y bagong tag-iya dinhi. Og ikaduha, ni ata nagpuyo sa ilang yuta, og wa na'y labot si Bibot, anak tay. Bila, paminaw ragon mo, day, bila. Ni paminawan ni ako isulti, ha, bila. Sulti dayon diha. Sige lang kag balik-balik ang imo ang gustong ipapaminaw nga way lamig. Alang sa inyong kasayuran, hala. Kining yuta nga gipalit nila ni Andot, mahimog yapon ni bawion ni Bebot, hala. Ulo, unsa ko'y bawion tay? Dako kay puruhang mabawi na gyapon ni Sir Bebot. Kabi ninyo gano, si Sir Bebot mupasa kag kaso batok nila, hala. Nayabag na mo, Goryo. Oh. Unsa ko'y kasong ipasakang Bibot? Nawag yung kong kasabutan ng istoryahan ni Oh, mo, na, siyempre, mupasa kag yung siyang kaso. Kaya kanang kalit ka pagkadato nilang Andot, questionable kay na. Hala, pwede sila mapasa kag kaso, anak, og unexplained wealth. Hala. Grabe sa anang Bibot, no? Nakahuna-huna pagin siya, ana. Mao. Ang natural! Ngano di man? Bisag kinsa na ito, pwede mo gusto sa ilang pagkadato karon, hala. Kung ako'y pangutan-on, di na ko mahibong kung ngano nadato sila si Andot. Kay dato naman gina silang dain. Polos lang yun na hinanggaw ang kang Bibot. Mao. Ambot lang sa anong tawhana. Oy, mamura man nagnakasyabo perme. Bisag mao. unsa na malay, masosi ang huna-huna. Mao. Ay, Tama, tadi, ay. kamo sabno, wag mo yung mga analysis. Uy, natural yun na nga mo question ang tao, hala. Kay kinsa na sayo na ka ng kwartang ilang gibayad, kwartang po ng Bibot. Hala, nalimot mo. Nga doon ay mando ang korte kaniadto nga ang tanan nga kabtangan nga iya sa mga ginikanan ng Bibot. Mahimo niyang bawion, hala. Kung magbinuang gani gihapon nas Bibot, di na ko managad ang tawhan niya. Usa, Di na ko managad niya, tay. Kay mawad-an akong respeto niya. pagtarong diha bila, ha? Undangon na nato ning atong istorya, Goryo. Oy, way paingnan ning atong gisgutan. Mahimo na sad nato ning lalis. Sige lang tang lalis. Aong ka mo, ayaw mo pagpatakag sulti, hala. Mo pa si Ata, mandahin mo nga si Andot, hero kayo, hala. Ikaw hero magyud siya. Dili para si imong Bibot nga barumbado kay kinaiya. Oh, sana nabisihan ninyo sa imong abogado. Mupasa kami reklamo. Batak ni kinsa? Nila ni Ruben ug Andot. Ang nga naman. Unsa may ilang sa? Mo question me sa kalit nilang pagkadato, Bren. Mao pa? Unya, unsa man? Naka mo'y chance nga mo lampos na ng kasuha. Aw. Dako kayo kahikayunan, Bren.
Ayaw kalimot nga kanang ako mga abogado maing laki na. Maughapon na nga team sa ako mga abogado nga mi maniho aron masulo na ko ning tanan. So mga bright na sila. Oh, kung sa imong tan-aw nga dako og bintaha o buhata. Kisa na sayon. Mao bitaw. Kay dako kay nga questionable ang ilang pagkadatog kalit. Naglibog ko kung nganong naa sila daghang kwarta. Unsa man gid ay sa imong pagduda nila, ha? Bibot? Doon na sila gitago. Nagtuo ko. Ngawa nila iuli di rin ako ang tanang mga kabilin pa nila papa ug mama. Nya, unsa man? Unsa man kay mga posible nga mahitabo kung ikaw ang mudaog, Bibot? Kanang yuta sa Villa Fronteras, mabawi na nako. Kay di ko nila pwedeng limbungan. Dako gyud kayo nga akong katahap nga ang kwarta nga ilang gibayad nako, ako ra gihapon na. Okay. Pero maantag mo daog ka, Bibot. Oh. Asa pa man day paingon. Kundi sila makapasabot unya sa korte ug tarong, sigurado nga tikya og gyud unya ning mga tawhana. Di mahimo nga ila kong lupigan. Paspas kita pa dito, Dot. Matod pa sa itong engineer. Di abtag 2 ka buwan. Human na itong atong bayad dito sa Fronteras. Okay na na, Clay. May nang madali aron makabalhin din dito. Ug doon na ako ipagtudlo nga mga tao, Dot. Aron mabutang nga na itong chipuente dito. Aron di sila magkasunod sa bibot o iya mga sakop. May na imong gibuhat, Clay. May. Dato na ko. May kipabutang ang karatula dito. Nga butangan og suwat nga. Persona non grata. Number 1, Bibot Ramirez. Ana. Ay, ikaw na'y bahala na, Clay. May gani, Dot. Usbo na to ang aplidong Bibot. Kaya di naman si Ramirez. Unsam rin ang ngayanan na niya, Clay? Ang dapat niyang apelido, murag Bibot Pakibot. Aga? Yes! Bibot Pakibot. Di ba ang ngayon kasi ang pangan? Di siya agay mo gamit ang apelidong Ramirez. Bibot Pakibot. Ngayon. Ngayon. Bibot Pakibot. Mo na ibagay ni Bibot. Pakibot pilido. Pwede po ka ng Bibot Torotot. Pulo si kirang. Bili pa na. Kumalaki mo rin nag-grind-rain. Mas ang ngayon siya anang apelido ha, Torotot. Baton na to, Dot. Butang na to, gratula nga. Dako kayo. No entry, Bibo Torotot. Sige, Clay. Buwata. Dot, Clay. Oh, Tio. Nauli naman lagi dahin ka? Dito na ko gikan ni ato ni Jim Dale. O, ani siya gihatag na ko? Tanawa ra niya? Nawa? Uy. Supi na? Si Bibot na sabcho? Ay, may reklamo siya ug may question sa atong kahimtang karon. Di na ta mahibong sa kalaki ng tuhan na. Pero sagdi lang, suklan na to siya, Tio. Unsa man kayo maayong katarungan unya anak, Dot, ngadtos korte? Ato na ning ikonsulta ni Attorney Jim Dale kung unsay maayong tambag gikan niya. Mahimong ato siyang atuon karon sa iyang opisina. O sige, Tio. Ato sa istoryahon, bay na. Mga hanggaw mga tawana, masuway yung silang silbibot ilang tinunto. Ay, nga ano naman sa kaguryo. Oy, nga saba naman sa kaikadiha. Kanang ato mga silingan, mga wayayo. Hala, tiyaw mo, nagbutang o karatula. Ang mga karaho, giswate nilang, no entry, Bibo Turutot. Unsa? Kaysa may nagbutang? Sila Pictus. Si Pictus mo'y nango. Gisugo krus ng paklay. O niya, asa man sila nagbutang og karatula? Di ayos may agyanan pa ingon din sa ato. Ala, makitaan ng bibot, makatilaw sa silang kabuang. Nga no masuko man sa bibot. Tawa mo ka. Nga dili man Turutot ang iyang apelyido. Ramirez man na siya. Basin og laing bibot ang ilang gipasabot. Wala lang yung bibot din Kada ilang pulos na bugal-bugal sa tao. Gisimnan sila nilang kabuang, hala. Na. Pasagdahin na sila diya guryo. Ay, di ta kabuot kung unsay gusto nila ni Andot og Paklay. Nga di pasudlon si bibot.
Kay kani adto bitaw. Ila man sa giabog sila sa andot, di ba? Oo. Ug wa naman paniha ni Bibot din eh. Aw karon, akatungod na sad nila Ako ba, abiyang ba, wag yung ko kasabot ninyo? Wala. Magpatuo mong mga tarong mong tao. Pero kung si Bibot taga di binuangan, yun kay mo, wala. Oy, kakuanggol god nimo Goryo. Mao. Kon giyon. Mao gyud. May kay nahibaw ka. tawag Oh, na. kung giyon sa magani ni Bibot kani adto sila sa andot. Ang ayan lang sa nga ibalik na niyang iyang gibuhat kani adto. Mao. Aron mahibaw siya nga ang iya ding gibuhat dili to maayo. Mao. Hilom diya! Wa mo'y klarong baruganan. Ikaw may way klarong baruganan. Sige lang kag mao. Espesyal man na. Parehas mo si mong anak. Mga tapaw! Nasuko kaayo siya nay kay di pa sudon si Bibot ini. Pero sa dihang gipalaya sila si Andot kani adto unya gisunog pa ang bay. Wa gid siya mo komento adto. Ay, maabita na akong giingon niya. Ay, nahibaw na kas imong amahan, lunod patay kay na siyang Bibot. Ambot na gid ng tatay nay uy. Di cute masabtan. Usahay mo kalit lang kalami. Magpaayo-ayo nilang Andot. Unya, mo kalit sa banghag nga way hinungdan. Ambot lang gyud. Sabto na lang ginato ng imong amahan kay buonga na siyang katiguangon. Abi ni mo nay no, nalipay na ba kayo ang mga tao dinis ato. Katukupan nga na mahawa diniog sayo, namalik in taon. Sila pa si Noy Magno, namalik og pamuyos ila, uy. Okay, sa bagoy di malipay anang hatagan kag yuta. Ang gibuhat nila ni Andot no, mao ni tinud-anay nga dalaygon. Kay way pagduha-duha, may aksyon dayon aron matituluhan dayon ang mga tao din he. Bilibitaw kay ko anang Andot nay ay, buutan kaayo, unya di pa gid hambugero na isa. Kanas Andot, mao gyud naliwat og batasan siyang amahan, hastang hitsura. Pero kanas Bibot, ambot lang. Mas daghan ang nagtuo nga kanas Andot may tinud-anay anak. Apan kanas Bibot, mao gyud tinud-anay sinagop. Unya unsaon man nga maayo man kay mubali og istoryas Bibot. Aw ako, Bella. Muto, tsug gaba. Kaya na ang magiginoo. O moabot ra gyud ang panahon nga paamguhon ra nas Bibot siya mga daotang binuhatan. Makuyawan ba ko anang Bibot nay ay? Labi na kun mamisita na siya dinhi. Mura ra bag di siya pabalibad sa iyang gusto. Ay, sagdahi na lang. Kaya wag gihapon na siya mahimo, bisag mamugos pa na siya. Nindot at advice ni ato na Jim Dildot, da? Wala iti ang kabalakan. Bisang ako pala ito nga, nakakita tagod sa tundugaran. Wala na yung kaso. Kay. Ang sa itong article doon? Article 438 sa Civil Code of the Philippines. Nahalo ko. Article 438, which says... Napoy, which says... Sa ganito doon? Nilaklay na lang. Ay na lang, kay lisod, kay litok ko, kung hindi lisod pa na to. Basta ang importante nga, masaligon kayo ng atong abogado. Nga atong ipasangil nga, nakakita rata o gold sa tugkaran sa tungyuta. Unya, nahalin og dako. Mo nang nadato ta. Ingunan na kasi. Biliban ako eh. Absildo din daan na dot ha. No. Kana si Atty. Jim Del, suhito kay na siya og unsaon. Siya na'y bahala na og tubag sa mga pangutana. Di na lisod nila kay ilam na trabaho. Away, kulba. Bayra na ito ang wisdot. Kung mo pabuli siyang bibot. Nibaw na siya turni anak. Basta kay wala na problema kung mangayo og bayad ang huwes. Marunong na maginas bibot. Kinalang unhan na ito daan dot. Aron, din siya kapalag. Ay, lagi. Ato nang buhaton kung gikinahanglan yun. Ay, tudek lay. Mamalik dito sa ilang nining. Ay, tuod sa. Misabi ito mabalik na dito. Sa. Dagan pa kong tuyo dito kay. Gawas nga, mupalit yun ta og itik dito. Gusto ko nga makitaan yun ako ang akong tinud-anay inahan. May problema dot. Agad ako ni mo kung kano sa tamad do. Sige, maligo na kong balik. Nya, mudritso ta dito sila nining. Nya, muhapit ta dito sa frontiras gikan dito. Sige dot. Usa man ang binuang nga pitos. Nganong inyo man kong gibabagan, nga ikaw naman kumuadto sa ilang Noy-Goryo. O ngano man nga inyo man gibugal-bugalan ang ako pangan. Nganong Bibot turutot naman ning akong apelyido din ha? Pasensya na kit kay Sir Bibot. Kay, mao man ay bando di Sir Paklay din namo god. Sir Paklay naman, ni Paklay. Nga, dikit ka ka pasudlo din sa Villa Fronteras.
og kining nakasuwat nga pangan din ilahan ng kabubuto ni Paklay. Di ba niya? Tiyan ko to ba? Tiyan ko to. Ayaw mo pag binuwang na ako, ha? Hinumdumi baya nga ako'y tag-iya sa tibo Kasinda Hermosa. Og kining yuta asa ko paghapon ni sa akong yuta. Gipalit namin ni siya, sir. Ha? Di naman imo. Bitaw, tuloy. Kung di gani ko ninyo pasudlo din karon, alisto lagi mo na ako. Ah, sir. Magpasensyahay lang kita ini, sir. Kay kami magoy madaot ini kung supako na mo si Paklay. Joran! Digi ko ninyo pasudlo din, he? Diligid, sir. Gini! Gusto mo ini? Sir, ayaw tao kong tiyon nga ng pistola, sir. Ikaw, Pictos, alisto ka na ako. Kung osbon pagani ninyo ang pagbabag na ako din hitiman ini, sa sunod adlaw, dili ta mo buhion ining lugara. Hot doon ta mo patay din, he! Sorry kay sir. Di na mo sab, sir. Kamo, sabi mo! Musokol mo na ako! Buntay lang mo na ako, ha? Makita unya ninyo! Wanay batasan ang mga tao din, Noy Gors. Oh, Wanay respeto nako. maayo ba kinikalahor sa kadin ni sir? Hala. Kung wala ko sila tiunin nining akong daang pistola, di gi ko nila pasudlon din, Aw ha! Adyo na kay daang pistola, sir. Aw, may ra, sir, uy. Hala. Kay mga abusado kay mga tao din Hala. Mao na. Maugid na. Ako, Noy Gor. Ikaw na kaila ka ginako, di ba? Oo. Okay. Boy. Mapaubsanon kay kung pagkatao, di ba? Oo. Oh, di ba? Oh. Oo. Pero gani, kanayata ka na gani ang atong tawhanong katungod. Oh, di ginamaayo. Mao. Di mo na'y hasta nga kung pangani ilang gibugal-bugalan. Oh. Gisuwat nila sa dakong karatula. No entry. Bibot turutot. Bibuturutot. Yamayo na. Mao. Kisa may di mo surok ang duguan na. Wala yung batasan. Sirbot. Maway utang kabubuton, sirbot. Kausad ka ng imo serbot, lupik pa na is bibot turutot. O dili. Usba ko na. Sirman ta. Oo, okay, bot. Oh, kibot na sad. Okay ba? Okay. Pero sagdi lang, Noy. Nahibaw ko nga doon na sila kasuko na ko. Labi na gid sila si Andot. Uy. Nahibaw ko nga sila nagsugnod sa mga tao aron masuko diri nako. Hindi ginamayong ila, sir, bot. Kailang ibuhat. Dako kini pagpakawaw o ginsultos imong kaugalingon, hala. Oh, sagdi lang, Noy Goryo. Hapit na. May adlaw ra nga mabawi ra nako og balik kining Villa Fronteras. Ha? Mabawi ni mo, sir? Imong paliton og balik, sir? Wa na kinahanglan na, Noy Goryo, nga akong paliton. Ha? Kay napasangat ko na sa kaso. Kining kasuhan dito sa korte aron patubagon sila si Andot ug Rubin sa mga pangutana kung nganong nadato sila. Kung di gani sila makatubag ini, ang ako mga abogado mo ay nag-ingon nga automatic na unya nga babawi na ako kining Villa Fronteras. Kanindot ana istorya ha, sir. Mayo utang mabawi ginin mo, sir. Kaya aron ka na mga wa na mutahon ni mo, papawaon din mo din Mao ginay mahitabo. Mao ginay mahitabo dayon, Noy. Mao. Mag-ampo ginang mga tawhanan na. Nga di ni na ako mabawi ning yuta. Mao. Kaysa higayon nga ako ning mabawi, manguros lang gid silang daan. Mao. Patagmag yun, sir. Hala. Muna gusto na ko mahitabo. Hala. Makita niya nimo, Negoryo. Tanawon ta ang kahawd ni mga tawhana. Usam gyud tinuod ining atong plano, Brenda. Ikaw, Sabay. Apurado kay ka. Dili ba ini sa'yo ng atong gibuhat, ha? Sige, ba ko pahinumdum ni mo nga kinahanglan ni og taas na panahon. Lawom nga pailob. Kay kung dali-dali ko nato ni, delikado ka ay mapalpak ang atong mga plano. Sa sobra man sa kung kay kahinay. Unya og sobra sab kapaspas, kaya mukat sang agi. Iday. Kige. Enta maglalis ini. Kay bao ko nga ang ending yan karon gyapon ang daog. Ayaw ba kalimot, Harold? Nga ako ning ideya ang tanan. Kung gusto jud kang maharuhay ang atong pagpuyo sa unahan, kinahanglan nga musakay ka sa panahon. O ang pailob lang.
Kay ang problema ra gyud nato dinhi si Pipot ug dili si Bella. Sa ato pa, wad lang atong atong plano nga atong taguan si Bila. Wa ko mo ingon ana. Ang buot akong ipasabot nga kinahanglan ta og timing. Naibaw ba kang Bibot ha? Nga maldito kayo na. Mampapugnahon taon na ang buot ni Pipot. Kay nagpahad ra ba na siya nako? Nga ako yung pahimungtan kung dunay daotang mahitabo ni Bella. Ima kong sultihan anak niya pa eh. Maong pataod-taoran taon ng Harold. Kaysa diha makakita na taog binta. Moingon ra unya ko nimo. Ikaw sab, iyuhan nagdaing mong papel aron di ka masabtan si Mulihok. Ayaw na kong tudlo Harold. Nahibaw na ko sa kong gipuhat. Ang kalain ko, igalo kong hinumdum nimo. Basta, ako na sa balik-balik og sulti nimo. Nga ako gyud agda pirmi kay mas nahibaw ko nimo kung unsay angay buhaton. Pwede mo lahos dito sa Fronteras? Awa na may kalawas, Chok. Kay, nagkan kay ming daang itik, gikas bunbun. Dito di kagikan, sir. O dito ko gikan kay mitanaw ko sa aton ga kipatukod nga bahay dito. Unya, Chok. Porma na kayong bahay dito? Oo, believe ko na ang engineer. Si engineer kasi nga na, Dindo Badayos. Si Gindo Badayos. Oo, paspas kayo mo trabaho ta. Ako man, G? Kugihan pa yun kayo ang iyang mga sakop. Tingali, mahuman na nato sunod buwan, andot. Mahuman na ng atong bahay o pwede na nato ka nakapuyan dito. May noon, Chok. Kining lain po ato. Oh. Ang mga tao dito, misumbong na ako ganiha. Basta may ilang isumbong ni mo, Chok. Dito ko no si Bibot o isog ko no kayo nga nanion sa iyang pistola. Ha? Hmm. Kay siya na niyon, sir. Si Bibot? O, Clay, nasuko siya kay babagan sa mga tao dito nga dili pasudlon. Palaguton di ko na. Isog na siya dito, Chok. Palaguton di ko Pwede maayo. ko no isuga, isog yun kayo. O gibaharan ang mga tao nga patyon. Los, ako pahagiton di ko na. Ay, nasa gining Bibot. Uy, Ya, si Pictos ang misumbong nako ni ana. Nagpangulo yung tao sa kahadlok. ako, Tao sa aspektos. Tik ako. Siya gano'y nabutas kasukon Bibot. Oh, siya ko na gitiunan sa pistola. Ay, Siya tiha pa lang lagi ko. Tama na, Clay. Ganong, Clay. Naurin ningguhan, Clay. Butlang yun. Ang maya ng Bibot, not no? Ato na ikiha. Illegal possession of firearms. Unya na dagang saksi. Sigurado ko papriso siya siyang gibuhat. Sus, mapugos mo gikuan ni. Ay, ilong na, sana lang ko na. May nayak mo gikuan ni. Ilong na, hadlo ko gano'y kag-iro. Iro to. Iro. Nga no kung dili, ikihagyo na to na siya sa iyang gibuhat. Kay, di mo na mayo. Trespassing ang iyang gibuhat. Unya, nang hulga siya og mga tao nga iyang patyon. Unya, illegal possession of firearms. Oh, kadagag kaso nga iyang atubango siyang gibuhat. Tawagan niya ito sa attorney. Samtang pamuulbo ni akong kasuko. Ano magkabawas kita ng Bibot? Unsa dot, si Ruben? Ato na ikiha? Ha? Nakadungog ko stingog ni Bibot nga isog kay siya ganiha. Oh. Ug nanion siya pistolas mga tao nga nagbantay dito sa agianan. Oh! Kaya mga buang na mga tao din eh. Hala. Kung ako pa'y Bibot, di lang kay Tio na ipakita na ko nila. Paumo-umo na ko sa nagbalas pistola. Ayaw ka ni patakag sulti diha tay uy. Ha? Kaya makadungog nato ba? Makontrahan gitas mga tao dinhi. Mao. Ay, wa ko mahadlok. Oy! Ngayon ko kuntahan. Kaya daan ako nilang gikuntahan din he. Tungod man gudas imong kinaiya tay. Mauna. Hilom! Hilom niya. Inahinoon tungod kaya mga tao din he. Doon ay mga virus ang utok. Hala. Badi ay! Hilom di aguryo oy! Bali. Kanang pagpanion ni Bibot, pwede siyang ikiha siyang gibuhat. Unya, naghulga pa gyud siya sa mga tao din he. Di gyud na maayo. Bitaw tay. Sakto gyud. Dako nang supak sa balaod nga manion siya pistola. Ubida ninyo. Kung ikay tabangan og daghang tao, o sa may buhaton, kanang gilibutan kang daghang tao, o niya pakawawan pagkasagang mga tao, gibuhatan pa ng dakong kratula nga doon iswat nga, no entry, bibuturutot. Da, ganahan mo ingon na, hala. Di siya pasudlon din he. Kinahanglan nga musunod siya sa patakaran din he. Dili lang yun siya mamugos. Bisag yataka ng katungod, di lang yun musukol, hala. Ay, way nangaway niya, Guryo, oy. Nahibaw ko ni Ana. O sa'yo ay nangaway. Mga hambugero kay sila.
Ilang gibabagan sa Sir Bebot. Mga wasali, wow, hala. Naistorya na ko sa Dodoy, tay. Dito kuno sila. Og igo ra kuno nilang gialihan si Bibot. Pero gitukmod sila ni Bibot o gitulisok og maayo. Unya, dayon na nion og pistola. Nang hulga pa. Hulga man gani kunong mupatay nila. O, naturala na! Nga magasulti ang tawag ingon ana kung naas kalagot, hala. Di ba sa blalim nga daghan kay sila nag-alis ang yanan? Unya, niyang maunhan Sir Bebot. Tablang ato agaon. Luoy, taon kayo, hala. Para nakutay ang mga taong nagsalig silang armas, mga abusado kay nag mga talawan pa. Oo. Ito niya, hoy! Madalan ta ninyo. Hello niya. Kanang pistulang Bibot, lisensyado na. Pag dipinsan nas ko galingon. Di sabton ngang tanang magkupot ang pistula dautan. Ang gibuhat sa Sir Bibot legal na, nagsubay sa balaod, hala. Kadahay ka pataka ng jukagyawit diha guryo, oy. Mao. Kung ako'y tiunan o pistulang Bibot, no, nadigig ko mahadlok niya. Kaya ako gisang ikiha o ipabilanggo siyang gibuhat kay di yun na maayo. Usa may buti pa sa buti ni attorney nga valid ang ilang rason nga nakakita sila og gold sa ilang tugkaran nga maoy nakapadato nila. Ingon na kasimple. Ay, binuhuan ka ng katarungan na. Dapat ang huwis mo pabor din hinato. Kinahanglan nga kita mo daog sa kaso, attorney. O sige. Manawag ra ko balik nimo. Magigistorya ra niya ko nimo personal. Sige, attorney. Bye. Ay. Unsa naman? Unsa ba na yung status inyong kaso karon? Nagkalisod ba mo, Bibot? Nagduda si attorney nga naunhan tagbangil nila ni Andot. Unsay naunahan? Gibangilan nilang huwes aron mahimong balido ang ilang mga katarungan. Oh, mga maayo magkana imong mga abogado. Wadi sila mahimo ana. Naagod. Pero matod ni attorney, masayang lang kunong akong kwarta kung mubayad pa kog dako. Nga naman mo bayad ka og dako, kung sigurado lang ang kadaugan. Total, dako makaginansyahon kung ikaw gi mo daog. Mabawi man kani mong imong yuta ang gibaligya nilang Andot. Ako palagi istoryahon si attorney sa personal, kay wa pa kay ko makasabot sa iyang katarungan. Kung mabayaran ninyo ang hukom, sugali na lang. Total, madubli man sa imong ginansya kung ikaw gi mo daog. Mao lagi unta. Pero sagdi lang. Balitaan talon niya kabrin, kung unsay dagan unya nining kasuha. Lingkod. Lingkod mo, Andot, paklay. Kay salamat, Bel. Bella, I'm na si Niguryo. Ato pas merkado. Ha? Maabot at siguro to karon taon-taon. Mingaw ko sa liog ito da. Unsa? Ang liog, bagi mingaw ko. May kapon. Tayo pa sa oy, unsa may gusto ninyong mainom, ha? Okay ra, Bel, okay ra. Ayaw na kayo pagtagad kay basinog di rasan mi magdugay din. Ay, lagbalipad, maikog ta. Oy, ang inyo bayang bahay nga gipatuko dias bungtod kay nindot kang tan-awon. Hapit na siguro na mahumano, Andot no. Bitaw, Bel, ako niya nang publishingan ng Mumbai, Bel. Tambong niya, ha? Ay, mauwaw man sa taan ng hikayon na Andot. Oy, kay Ala. daghan kay mo ug mga inilang mga bisita. Ay, kita-kita ra, Bel, oy. Ikaw, si Nangabiyang, ug si Niguryo. Wala may laing napiton. Kamu mo espesyal ang mong bisita. Special Ay. to Niguryo, special kay Grabe sad ka Andot. Kami ragyod. Ang uban ay ninyong kaila. Kamorag among special, Debil. Labi na kasing-kasing ni Andot. Kumidya gani ka diya paklay na. Oo, lagi ko magkumidya, Bil. Seryoso nga guwa. Di ba, Dot? Oo, eh. Ay, kita mo. Basta ikaw na gani, Bil. Mag-unag ikas kasing-kasing ni Andot. Di ba, Dot? Tingog, Dot. Kasi duko-duko dia. Tutukis bila, Bi. Tutuki ba? Ay, gani sige, binuang dako. Ikaw good paklay no. Sige lang siya kag binuang diha. Basin og sa sunod si Manabil, mo balik na mi og puyo din, he. Silingan na sa niya ta. Mayo, nindot. Nindot Andot. Bila! Hala, Ay, nanay. sila si tatay ug si Bibot Na- na ay. Oh, ye. Ni ang sas bibot pakdot, Dot. Relax lang, tayo, relax lang. Di ta mangita gubot. Kasayo ko din niyo. Kung sa may inyong tuyo din Yay. Doon na rami gamayng tuyo ni Bilabot. Bilabot.
Gamayng tuyo. Oh, ni Bilabot. Ay, Goryo. Doon na din sila bendisyon ng mga tawhana nga makasod sa inyong bahay. Ako, Angel! Ako ning kabubuton, Bibot. Kalipay na ako nga mobisita sila si Andot din. Ay, kita mo. Lakas kayo may bakir din eh. Ay! Ay, ayaw kayo mo padoos kong anak, be? Uy, Negrio. Ikaw ha? Naparamihatag ka ni mo, dira? Ay, padok mo. Gunit na niya ako. Mayo kayo nagkita sa tadin Andot. Kay gusto na kong klaruhon ng inyong mga kabuang. Unsay kabuang bot? Kanang imong mga sinugo diha ba nga nagbantay sa agyanan. Kamo man kunoy nagsugo ana aron inyo ko nga babagan nga makasud dinhi sa fronteras. Bitaw. Bitaw, Bot. Kami mo'y nagbuta na. Kay kami may tagiya sa Villa Fronteras. Unsa tagiya? Unsa apil kas tagiya nini, ha? Paklay? Kano sa man ang mahitabo nga wa manggani kay singoy bisag usa ka dako? Singoy. Ay! Sa imo na pagtuobot. Pero karon dato na ko. Di ba, Dot? Kanang bot. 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 Ay, sumpay lagi. Bot. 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 Mga bastos! Sumpay. Pamino ba? Pamino. Sumpay man sa Pamino pulis. ba? Kining bot. Bot. Kining mura man gud og lain kayong pamation ba? Nga maglalis tas tubangan ni Bila. Oh. May siguro nga mga naog ta dinhi og istoryahon nato ni kung unsa may problema. Ha, bot? Ako, wa ko'y problema. Ayaw ko niyo tinutuhin na ako pangan. Wa man, gisang pwede na. Ano may una mo, bot? Wa ko mayon eh. Ako problema. Kamo mo yung mga arugante kayo. Arugante kay muglihok. Una mong skinsa da. Labi din yung driver ni mo nga. Ayaw ha? Maigo karon ni nga ako. Tingsin ang naong ni mo. Ayaw ha? Hilas kay kada. Ay lang panghana. What? Ay lang panghana. Istorya ta kutob. Bot. Istorya kutob. Bot. Bot. Oh. Ato lang ta silong bot. Bot. Mo respeto ta ni Bila og ni Guryo bot. Bot. Panganaog mo din hiya. O paabota ko ninyo dito sa silong. Sige. Gi. Tanak Clay. Munawag ta Clay. Ari na ta silong Clay. Tana Andot. Ado ta sa silong. Pasagdihin sila si Bibot og si tatay din nga magsultihan. Bila. Hoy. Ayaw pagbiya. Dinira ka. Pasagdahin na silang mga naog. Ay, uban na nako sila tay, oy. Kay maikog ko nila ni Andot. Ay, dali, Devil. Arita sa silong na. Dali, Ayaw tay. lagi pagbiya. Dinira ka. Bidag inis Bibot skidot. Kuwang gis disiplina ning tawanan na. Ako tagsargi ko masuko. Pero kini ang paghari-ari din eh. Ang isang pitulon. Sus. Relax lang Clay, relax. Ato lang ni ayohon og istorya sa Bibot kay mauwaw ta ni Bila. Uy, kung maghimo tag iskandalo din Sus. Pagkatilog sa tako yung tawanan. Sus. Uy. Ay, lagi. Maglikay lang yun unata nga magubot kay lisod na kayo. Suro kindugo na ko. Dot. Oh, tiyaw mo. Kita na tigiyan niya sa fronteras niya. Mag-inisog siya din eh. Ako lay agda Clay. Nawag na si Tiyo. Nawag sa eh. Hello, Tiyo. Sa kuno? Asa mo karon? Niamis fronteras, Tiyo. Unsa na'y balita? Sa kuno? Good news adot. Gibasura ang reklamo ni Bibot Batok na to. Yes! Unsa kuno? Oh! Good news na, Tiyo, good news. Nindot ka na balita, Tiyo. Unsa kuno? O gawas man niya na adot. Balik na yun mo din sa bahay. Kay ang inyong itik, perting sa baa diri. Ha? Unsa kuno? Sa baan, ikaw man sige. Udo. Sa kuno. Hilo sa diha. Kaya nga naman siya, Picho. Natahap ko nga may nauyunan na siyang pares karon sa inyong gipalit nitong usang adlaw. Uy! Unsa kuno? Puya, gining Clay. Itay ng kakadungo. Kanino tayo ng balita, Tiyo? Sige, mubalik ron niya midayon diha, Tiyo. Unsa kuno? Ba't sa takuhan naman yung karon daw ganang. Malangay lang siguro may og kadiyo, Tiyo, ha? Sige, adot. Magpaabot ko niyo din sa bahay. Okay, Tiyo. Unsa kuno? Sige, bahay, adot. Tiyo. Unsa kuno? Mo nindutong nadunggan ko balita da. Unsa kuno? Dilubya. Unsa kuno. Clay, paminaw kay ha, may tingali yan Ulion una to nimo dito sa bahay. Ug susihon ang kahimtang ni Happy. Ha?
Ha? Kay doon na nakuno siya nagustuhan nga iya mapares. Oo nga, Dot. Kisa may backup di mo din eh. Masig, karatihon ka kalit di bibutin eh. Ah, okay ra ko anak lay. Busukol mo kong grubo-rubo. Nalaki. Sige, muna lang ko nimo dito. Og, tawagan sana ako to si Pictus. Aron, doon na kay backup din eh. Kalagkot, kiko anong tawanan na yun. Huwag patasan. Murag nakatag-iyag bay. Kaya mo iyang basto sila si Andot o si Paklay. Iyang ipakanaog. Murag siya nagbugaw og iro. Kawa gyud ka ikog ni mga tawhana. May gani kay buutan kay sila si Andot o Paklay. Walang sa taon sila moreklamo. Hain na mas guryo. Otro po das tatay. Ito haay. Namantay sa istro nilang Andot og Bibot sa silong. Akong ari ning imong amahan. Kining inyong gibuhat, nyawa na mo'y respeto nako. Di gini maayo, Andot. Ilabi na nining inyong pagpapagbabag ninyo nako dinhi, oy. O pagbugal-bugal sa kumpangan. Inyo ko tawag og bibo turutot. Ha, dako kay ning insulto sa kong pagkatao, oy, o pagyatak sa kong tawhanong katungod. Mayo bot. Kay nakaila pa kag tawhanong katungod. Oh, Pero katong imong gihimo, katong imong gipalaya sa among gipuy-an o gisunog nimo ang among bay. Wara to'y kwenta. Wa to'y paglapa sa among tawhanong katungod. hello moy. Ay nala pangatarungan pa. Kay sa imong gibuhat nga gitudluan nimo ang mga tao dinhi nga masuko dinhi nako, dako kay tog tulubagon ni ana. Kiso may Ha? dako gatulubagon. Ikaw! Oh, naklaro ha. Dako kay kag tulubagon. Basinog doon ay daw ta mahitabo nila. Aha. Ug ikaw raw niya ang basulo nini sa unahan. Oho. Kay ngano, doon na kay daotang buhaton nila? Timan ini nga ako isulti Andot. Ayaw pagtuo nga nakapabor ka karon. Di gihapon mo makalabaw nako. Mahigayon ra nga kining inyong gipalit nako. Ako ra gihapon ning mabawi gikan ninyo. Timan ini ako gisulti Andot. Isugas bibot. Ug nanganti nga bawion jud kuno niya ang Villa Fronteras. Ug di kuno siya gusto nga malabuan nato ang iyang dato. Ay, kulokoy. Kulokoy, Minas Bibot, Dot. Naduda ko nagsabu. Nga? Lata yung tawa na. Nagsabu to. Bawiyon niya Villa Puntiras. Nga kita namin nakapalit. Wa siya mali. Kauban sa pong. Mali pong. Nakailan na kay kus batasan ng bibot kay. Kaniadto pa na siya nga doon na siya kinaiya nga di gyud na siya gusto mabintaan. Nagtuo ko ang taa. Ang inulan na nagtangag ti siro. Ang sa gamay pala siya, siya tukas imong gidikanan Dot. Kung ako nakasagop ng tawhana, gituog na nako. Tiyaw mo? Hasta nagsagop niya, siya pa mismo ang nagpapatay. Mo na subo kay paminahon Clay. Sorry kay Dot ha. Nakaisgot ko usab ni mo ana. Kaya ba ko sakit ka na sa imong dapit. Ay natapos imong gidikanan. Lagot sa kay kugod. Dot. Nasubrahan lang kabal dito. Hambog ni Bibot kami. Okay ra Clay. Usahay lang yun, di yun ako matuyo nga. Maunahuna na ko kung nga nung nakahimo ni Inis Bibot. Nakahimo sa aning tanan. May adlaw ra Dot. Kung nakita na ko, nahapit na. Aron maningil na ang panahon sa iya mga daotang binuhatan. Na, ay nalang palabig una-una, ana, uy. Dawato na lagod na itong kapatuuran nga nadato na gina sila sa Andot. Basta di ko makadawat yan, Abrin. Dili ko musugot nga mulabaw ang ilang kahimtang diri nako. Pero sa may tumahimo, kung maugin na ilang kahimtang. Doon ako'y buhaton. Buhaton ako ang tanan. Nga mahugno pagbalik sila si Andot. Beko na, be. Sa may nasi muna ho ng paagi. Naglibog lang ko, Bren. Di ko katugkad kung sa bang misteryuha ang inahinungdan sa ilang paspas o kalit kayong pagkadato. Nakakubkob man ka sila og daghang bulawan. Pero bisan pa. Mabawra ka na nga katarungan, oy. Nagduda ko nga doon na pagilaing rason. Ang sobra pa, ana. Be, unsa pa gid na si mong huna-huna. O ganin na gisigihan ako analyze kung unsag yun. Ay, Bibot. May mo ba? I-relax lang unang imong kagalingon anang mga butanga. Focus sa balik sa imong kompanya. Gawa na klarong dagan ang imong mga negosyo. Ako, Bren, mas madawat na ako bisag masira pa ang akong negosyo. Pero di ko makadawat nga si Andot. Makabintahan ako. Oh, ikaw good.
Basta kang ako lang itambag nimo nga mukalma lang una ka. Kay mas stress ka og samot. Sa pagsige mong tugkad sa hinungdan kung nga nung nadato sila sa andot. Uting kayon ko ginitanan. Ako gining pangitaag pamaagi. May bawaan ako. May bawaan ganin ako nga kining bahandi nga naangko nila, kabilin pa nila ni Papa ug Mama, bawion ginin ako. Makigkamatay gid ko ini nila. Pas kang hayahayag napita doon sa? Paborito kinan akong napita. This is my favorite. Masa gini paboritos kong amahan sa karpa kaniadto, Clay. Yes. Gamay, English mo karon. Speaking dollars. Dato naman ko. Gamay pa ko, pirmi na ko niya dadon din ni Clay. Istoryahan bitaw ko ni mga anak dot. Nagplano sa yutos papa, kaniadto, nga iya sa ming patukuran og bayad ni. Oh, at least. At least. Nato man nagyapon dot. Bisag wa na sila. At least. Tiyo. Dali. Huh? Tabangi ko niyo kay ano na kayo tao nga nakitaan nga nagsige og paniid diya sa luyo. Ha? Ay, Matyo, napa diya? Ambot ang hakon naapa ba diha kay moro man og nakamatikod. Dali, atong susihon dire sa luyo. Unsa pa inyo namatikdan dito? Wala sir, wala. Wala man may namatikdan pa nga kakatahapan kalihukan sila ba sir. Magi sir. Wa mo'y nakita ang laing tao? O unsa ba? Siya sab. Wabagin sir. Gawa sa ilang mga binuhi nga itik sa ilang luyo. Itik? Ada kag itik ang ilang binuhi. Unsa pa? Wala. Way iro. Way pabo, unsa pang hayop diha? Iring. Wala yung bilay na matikdan sir. Sagdi lang. Ayaw lang gid ninyong hunungi sa pagpanii dito. O pagpantay mo sa inyo mga lihok nga di mo masakpan kay igmat ra ba na ato mga kontra. Wala yung problema sir. Yes. Kami na bahala diskarte. Doon na lang ko pangutanan ni mo bila. Gusto kong tarungon ko ni mong tubagday, ha? Unsa man na, tay? Kanabas andot o saman. Nangulitaw na siya ni mo, o Uy, hala. kalain ko na imong pangutana, tay. Makuratan man sad ta. Bagala lagi ko susto, day. Igore ko ng utana, hala. Wa, tay, uy. Og sigurado ko nga wa gyud na sunahuna ni Andot. Sigurado ka? Oo, sigurado gid kaayo ko ana, tay. Lalaki baya ko bila. Kailabi akong lihok sa tao kung naibog ba, hala. Mauwaw sa daan ng imong kalaki, tay, uy. Sigurado ko nga wa gyud na sunahuna ni Andot. Nakailagay ko ni Andot, ay. Di gyud na mapahimuslanon nga tao ug kamao na siyang morespeto og tao. Pagtarong baya yun bila, ha? Ako, agyapon ko'y kumpiyansa ng andot. Kay matod pang sirbibot ka ng ilang kandato karon kadudahan kay na. Nga doon na sa mga illegal nga gibuhat, hala. Ha? Unsa naman sad ang isyu nga bag-ong pasangil niya, tay? Laki na pod na? Naku, doon na pagdudang bibot nga doon na sa mga illegal nga kalihukan, hala. Kamaayo ba yan ang bibutay, no? May kina siya mamantay nila ni Andot. Pero sa iyang kaugalingon, huwag siya makabantay nga nasubrahan na siya sa iyang ambisyon. Huwag sa ambisyon? Ambisyon, tay. Kaya nahadlo pa na siyang malabuan nila ni Andot. Pagsultian na bila. Natural lang nga mangutana yun ang mga tao sa kalit kapag nato lang andot. Ikaw, wala ka mahibungan na, hala. Human naman kung nisulti ni mo, anak, tay, nga di na ko mahibong kung nganong madato sila si Andot, kay dato naman na silang daan. Pero napobre na sila, hala. Wasag kumutuan ng istoryaha, tay, nga napobre na sila. Kadato ato mga ginikana ni Andot. O sa ginikana siya nagkupraman na si Andot. Wala ginikana si Andot, si Bibot mo'y tinut-anay na to. Na. Wala. Di na lang ta maglantugi pa, anak, tay, kay bisag tuwad-tuwalihon pang istorya, no? Nasayod ang tanan nga si Andot mo'y tinud-anay anak ni Sir Ramon. Pagkaka ka lang. Ano man? Kaka ka lang. Ay, istorya bila. Kung kuwang kas kasayuran. Aw, lahi-lahi man tag pagtuo, tay. Kung ikaw, tuwa kami tuo ni Bibot, aw, nakara na nimo. Basta ako tay, tuwa ko may tuo ni Andot kay sa batasan og dagway, si Andot ra gyud ako nakita nga naliwat ni Sir Ramon. Dinhira mo gito. Kisa makinagkuha din eh. Wa man gid. Marta? Marta? Ay, dapat yung mga tao din eh. Marta! Ano, sir? Sir! Hay man lang akong libreto din eh. Saan may librito, sir?
Ang akong librito nga gibutang nako dinhi ilawom sa coffee table. Asa? Ako eh. Alam, wala na ba akong mahibaw, sir? Binuang! Wa ka mahibaw nga kamura may tiglimpyo din he. Pasiluwag ayot ko, sir. Huwag niyo ko mahibaw, ana. Alala, tawag ang tanang katabang din sa bahay. Pahibaw ang gipatawag tabong tanan din he. Karon na yun, sir. Karon dayon! Sir, sir. Matuma, sir. Itik. Ang itik. Alisto ka, Andot. Nasa ko kay si Sir Pibot. Kipangkasapaan ming tanan. Kung kisa ko rin nagkuha sa librito dito sa coffee table. Nanumdum pa si Marta. Nainom naman siya, boy, uy. Unang ita ka sa nimo. Kay ikaw ragit ko nung angwa niya makiti ka ganiya. Uy, mong gisultihan ako nakuha. Wala, oy. Ikaw ni bahala mo tubak unya ni Sir Pibot. Kung sa man, Marta, mamakak ko. Nga, no, ako ba yung pangutanan? Kung pangutanan ka ni Sir Pibot, ikaw na namin mo tubag. Mamakak ka ba umutok ang gastinuan? Pas kalisuran niya. Yan no, masad nakalit mo lang na siya nga nangitas librito. Nataw-taon naman to. Naginuton pa yun to ni, naginuton pa yun to niya nga, binata man to librito ha. Hala, magbuot kag iyang pangitaon. Bahala na, hindi ko mutugan eh. Total, wala na may laing na ibawad to. Kita naman, ikaw raw ako. Sabi niya, ay, ayaw ko iangin ang imong kalaki, boy, ha? Maapil ka na ko sa kasuko ni Sir Pibot. Alisto ka lang ginako, alisto ka lang. Adi lagi. Basta ayaw lagsaba nga ako'y nagkuha sa librito. Di bahala ka sa imong kaugalingon, boy. Basta nagpasidaan ako ni mo anadaan, kani adto ba? Ano naman ka, oy? Mura man kagihol migasan. Nangita ko sa librito, Bren. Ha? Ang sa librito? Nahinomdom ka tong librito may tungod sa itik? Oo, kaya nga naman eh. Nagduda ko nga ang sugilanon may tungod niya itong itik, mao'y sikrito nga nakapadato nila ni Andot. Ha? Nga na kayong kaman anak, Bibot? Matod pa sa kong informante, wala ko sila nakitang mga timailahan nga kadudang lihok sa bahay nila ni Andot gawa sa dihang doon ako didaghang kayong itik nga ilang binuhi. Kaya nga madigdagan silang binuhi nga itik. Sa may relasyon na silang kadato karon. Katong libreto, Bren, sa ako nag-iingon nimo, naghisgoto sa sugilanon sa usa ka itik nga ang iyang balhibo mahimong bulawan. Ay, mituod ka atong maong sugilanon, Bibot? Kinsa na sayod? Dako ang akong pagtuo nga si Andot dunay kasayuran ining tanan. Ug nahinumdum ko nga sa pagbiya ni Andot dinhi, doon na siya daang itik nga kanunay niyang giatiman. Mao ba, Bibot? Mao nga dako gid ang akong pagtuo nga kadtong itik mao kinakapadato nila ni Andot karon. Ang tanan ako nagipangutana, boy. Ug sila mibalibad nga wa sila magkuha sa librito nga akong gibutang diha sa coffee table. Kuan, sir. Di ko gusto bakakon, boy. Makaila ra magikog taong mamakak. Sir. Usa tugaan nila lang ko. Ha, ini mo tagoy ang akong librito. Bitaw, sir. Huwag ko may bawa ng butanga, sir. Sigurado ka, boy? Lagi, sir. Mur pa, sir. Mur. Ngano magsige magkakidhat? Pas madro biya ni mata na ko sa sir. Kung mabitang inyo kung gitawag ni boy kidhat. Oo, pas mo din, ha? Huwag ikaw magkak na ko. Wala gitawon, sir. Kundi ikaw, kinsa man din nagkuha to? Kidhat ka na, sad? Kinsa man din? Sir. Nga ang tanan, milimod. Wa na ilaing suspect. Kundi ikaw rin. Kuan, sir. Bisig maigo pa kuskila. Karon dayon, sir. Karon dayon. Maigo pa kuskila. Wag yung kalibutan na, sir. Sige lang, sir. Kung ako itong makitan, kay ako gitong ihatag nimo basta makitaan ko to. Kuidraw, boy, ha? Ako ba ya? Bisag sige kagkidhat-kidhat? Naasag kay mga lihok nga kadudahan. Ako nagduda ko nimo. Oo, sama, sir. Mahibaw ang gani na ako. Nga naglimod ka na ako, alisto ka lang. Gigihapon ka makalimod na ako kay dunay CCTV dinhi sa akong hawanan. Ay, Sarodot. Alam ito na kita na ito magpilingan. Restrictos, kagihan kay mirubing sa tibok panibo sa tumbay. May na, Clay. Inasad sila nga, magpuli-puli na sila sa 24 oras. Wala na problema, Dot. Si Pictus na yung nagkasikasos tanan.
Siya mo yung may bahin-bahin sa oras. Ano, magpulis-pulis, nagbantay. Nalipay kay ko anak, Clay. Pero, Dot, ni-request sila na ako nga kinalang ko nung hatagan sila karmas. Ha? Kuan, papasabta lang sila nga dili na pwede kay supak mas balaod. Patata na sila batuta. Igo na lang nga makapanalipod silang kaugalingon. Uy, puta-tuta. Saan lang doon ay armas ang ilang kontra? Magpatabang lang sa niya tas mga tanod. Sang pito na to sa Kapitan Pepe nga maka-assist din eh. Okay, mas may pa, Dot. Andot. Cho. Hi. Oy, doon na kay bisita. Kinsa man, Cho? Kuan, si Boy Kidhat kuno siya. Nas boy? Yay. Mukha nung maglago to ba eh. Sakit tuyo ini. Tana-tana, Dot. Ato ito bangon, Dot. Lingkod, boy. Lingkod. Salamat kayo, Sir Dot. Dire. Nasuroy lagi ka, boy. Kaya magod, Sir Dot, nabutang ko karon sa akong peligro. Ha? Nga nabutang kas peligro, boy. Kukuhaan ba ako, si Sir Bibot mangkod, nangitas librito. Nangita siya sa librito? O niya, mo siyang isultihan, nga mong gihatag din na mo ang librito. Ha? Clay. Wa kumutugan nas tinuod. Iya kong giskit-sukit pero milimod jud ko kay kuyaw kaayo og mahibawan kong ni Sir Bibot. Maagid. Ay, jugtugan, boy. Maagid. Ang nadlukan lang nako karon kay matur niya, iya ko nung tanawon sa CCTV kung kinsa gyud nagkuha sa librito. Ay, kadlok. Limod lang yun. Limod lang yapon. Ha? Basta kung ako na buhaton, sigurado yung kung nga din ako mabuhi ini. Ilang? Sige lang sa buha ka na. Karon, kaisog na ba kayo ng ibahan si Sir Bibot na ko? Butan hindi ka mabulgar. Butan di mabulgar. Ay, kadlok, matay ka. Boy. Ay, laging sulti. Boy, para di ka mahadlok, no? Hay may maayo og anhin lang ka mo trabaho na mo. Ito, boy. Gusto! Oh. Na! Duhari pagi ni mo. Ano ka ba trabaho na mo o maghikog ka? Ay! Boy, misal, bimini mo ko diyan ito. Amo kang hayron, di ba? Mau bitaw na niya sa kung nahunak, Clay. Ayan. Kung ninyo kung patrabaho din ni, anin lang ko ninyo. Ay. Awan ay problema, boy. Masaad ka na mo nga di yung ka musultis tinuod. Nga ikay nagkuha sa librito. Salamat kay ninyo, Sir Dot. Sige, pananghil lang og tarong dito, boy. Nga, mubali na kag trabaho. Aron di ka madudahan, Bibot. Baliban, sad, boy. Baliban, sad. Mau bitaw na kung buhaton, Sir. Wag baliban. Balibor. Kinahanglan nga mag-amping kasi mong lihok. Kay abtik na pagkinas Bibot. Kinahanglan nga di ka masabtan nga ikaw ginagkuha sa librito. Mau lagi, pero doon nabala ka, ko hangtod karon tungod sa CCTV. Ay, lago kagulan na. Totoo naman to. Pasinog na automatic erase na ng data file na. Maho ba, Sir? Matayin king tao. Kadlok. Lagi. Basta ampingin lang yun ang imong lihok nga di gyud ka masabtan. Kung tinuod din akong katahap mo rin, di gyud magmahay si Andot nako kay katong itik, ako gitong bawion. Unyag di ihatag? Makita niya nga akong kamal dito. Maldito ba ko? Basin og musunod siya nila ni Papa ug Mama. Ay, pero basta ba yung nag-usik lang kas imong oras anang butanga ha, Bibot? Baya, no? Dako gila ako pagdudab rin. Nga katong librito nga akong nabasahan, pulos to tinuod ang mga tugon nga gisulti dito. Ay, lisod man kung kaayo nga moderate sa taog tuo, nga wa tay ebidensya. Doon ako ebidensya, Bren. Nalimot ka sa kung gipakita ni nga bulawan, nga porma o balhibo sa itik. Kung tinuod man gayon ang imong katahap, maglisod yung tagkuha ana. Ilabi na nga gitaguan yung nagmaayon nila ni Andot. Bisag asa pa na nila tagui. Ako ginatultulon. So, doon na kayo utang buhaton nila? Kung di na ko sila madaog istorya tinarong, muabot ko nila sa punto nga doon na ginaydautang hitabo nila. E buot ko naon ang itik dili ila. Kabilin pa to nilang Papa. Para to nako. Ay, ako'y nabalakang naguna-una ni mo, Bibot. Gano'n nabalaka ka man? Siyempre, mabalakag ko. Tungod kay wa kay kasiguruhan sa imong mga katahap.
Dili banhaan ang imong mga nakita nga bulawan nga porma og balhibo sa itik ug tinuod na tong imong nabasahan. Oh, tanawon ta lang. Way ko mo sa pagsuway. Oh, inuon. May punto ka ni anang pagkasulti ha. Basta, Brin. Bahala nagmasayang ang akong panahon ini mga butanga. Sutaon gid nako ang tanan kung unsay tinuod dining ako mga katahap. Gidapat pa nilang andot nay nga patambungon kita sa blessing sa ilang bagong bayda sa bungtoy. O, kados amang ko, no? Akaron ko ng Biyernes atol sa paniud to nay. Ay, pastilan, di ka tamauwawan ni Ana Habila. Bisan, basin ba ka nang daghan na silang bisita? Wa man ko na sila gi-invite nila inay. Kita ramang gyud ko no. Oh, mao ba? Oo, mga tutanay ha. Gi-invite ko ta. Mura man jugkog mauwaw. Ay nga nung Unsa to bila? Nakadungog yun. Kinsay nagdapit na to, hala. nakadungog ka sa among gipanagsultihan ni nanay tay. Wabo ka ba kagulkol ko? Na. Pagkadungog ang kagulkol na ko. Hindi mo ko kadungog. Naaram ko sa inyong dool. Kuan ko no tay, gi-invite ta nila ni Andot karong Biyernes kay pablisingan ang ilang bayda sa bungtoy. Ay, kadungog lagi ko. Nagkakadungog ko. Sige kun. Yung mga domo. Kita ra may gidapit tay. Di ko madto. Okay ra tay. Kami lang sinanay mo ay mo ato dito. Manyaga dan ako, oy. Hindi Padidi. ka yung bayhana ka. Kung si Bibot ka ni may mudapit ni mo, si kang malibad, hala. Kanya kung sila sa Andot, ako kay kang sanong, hala. Eh, ikaw, no, miduol lang jud ka din, Higoryo, aron mangitag kalalis. Huwag ko mangitag lalis. Ikaw, huwag ko mangitag lalis. Badeha. Nahibula ko, anong dali kayo mo nagkasanong kung si Andot may mudapit ninyo, hala. Wa may dautan sa pagdapit nila nato tay. Wa gyoy dautan. Apil manggani ka. Mao, Lahi man sa butong kang bibot kani adto kay do naman siya laing tuyo din hinako. mao. Ay, mao na diha. Kung si Bibot may mudapit, tatagay ni mong daw tagahulugan. Pero kung si Andot, okay kayo, hala. Hilom na lang gani diha, Goryo. Oh, ikaw, kung di ka ganahang muubanan mo, ayaw lang. Mao, Oh, kamo man sad mamugos minimo. Kamis bila, kay muadto man gyud me. mabaya ninyo. Nagparehas lang yun ng inyong batasan, mga way ayo, hala. Ay, bahala na. Unsa na imong hinga na mo, Goryo. Basta ayaw lang og apil-apil aning among istorya. Babalik dito ka sa imong kwarto ka, kay di magkakaganahan sa among istorya. Hamiray mga onibilag inasal. Inasal. Oo. Mag-asal na sila. Mag-asal gyud tay. Hey, kamuli ato dito! Pero, bila ay kalimuta, Andot nga, palain ang inasal ha. Na para ako ato, No, hala. siya kumusulti anak dito tay. Uy, kay mauwatan nilang bibot. Sige na. Haba ka diha. Ay, huwag yung klaro, Goryo. Pakuyugon ka, magsuko-suko ka. Nya karon imong suguon sa pagpadaog, pagpada sa os inasal. Oh, niingon ko di ko bukuyog, pero ako mayong di ko bukaon. Kanari pangayoon ko. Kaya ako paksiyon ni guli ninyo, hala. Nahala. Lakaw na dito. Ayaw nagsalos sa mong istorya din, he. Hala ko no. Naistorya na kong balik itong gingalan og Ruel Andot. Ug matod niya, doon na siya usa ka kauban nila nga gusto niyang kumbensihon aron motistigos pabor nato. Mabatyo. Ako silang gipasaligan nga suportahan nato sila kutob sa atong mahimo. O mugasto ta og dako basta mapalig-o nato og balik ang mga ebidensya. Suportahan nato sila sa tanan nilang pangayoon, Chok. Mao na akong isulti nila Andot. Ug matod sad sa atong abogado, kung ano nalay tulo ka saksi nga mubaraw gayud batok ni Bibot, sigurado gyud si Attorney Jim Del nga mataral gayud sa bilangguan si Bibot. Ang mainungdanon, Chok, nga musultis tinuod ang mga saksi. Lisod sa kayo nga ang ilang isulti pulos bakak. Gusto ko nga kung mapriso man gyud gani unya sa Bibot, kinahanglan nga nagbase sa kinatibuk-an nga kamaturan. Husto ka, Andot. Mausap na akong gisulti ngadto sa atong abogado aron makita gyud nato kung unsa gyud tinuod niining tanan. Unsay balita nga nagdali mo ka, ha? Dot, niya si Bot. Ha? Si Bibot pa niya, si Bibot. Ha? Niya siya? Oh, Dot, nakita siya ni mo. Gusto ko nung kanyang istoryahan. Ayaw pasudla. Wabig daw. Naa siya sa gawas, nas gate. Kasi may ang mga kauban, Clay. Naa siya daw kakauban, Dot. Mga isugig na gwi. Bueno, tana. Ato sa tubangon. Oh, okay, Dot.
Unsa magay buhaton ni Bibot itong iyang pagduaw sa bahay nila ni Andot? Kay kailangan ayo sa pas pagpaminaw uban pa mga sumpay na itong sugilanon, Happy Ducky Duck. Tagsuwat Emmanuel Sacol ubo sa direksyon ni Ri Arellano, musika gipaon ni Chuel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Garing. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to mga listeners ang part 6 sa drama nga Happy Ducky Duck o murag makawa gyud gana mga listeners. Kay kuan may mga sinahon. Should kayo niya ni mga listeners dito kapadayon ani. Wala mag laay kay ba. Ang basa sa comment niyo mga listeners dahil para i-shout out na lang siguro ni mga listeners kay aron kuan. Aron gamay tag basahon pohon. Pero comment lang mo mga listeners ong kuan kung ato pa ba ning ipadayon ning uploada kay na may nakigatbang gud lisod kayo ba. Makawa og gana i-upload ning drama kay bawo sila nga kay natay kita yung nakaon na pero makikuan din ba kompetensya ba okay lang tag sila nakaon na kay mo respeto man ta nung kapait kaya di ka mo respeto mga listeners nabasang sa nako mga listeners dahil ag kanang kuan ang komento ni shout out na lang shout out ni Jocelyn Patalinghog. Salamat sir, God bless. Salamat Jocelyn Patalinghog. Nya si Lilibet Lilibet is Bakulaw no. Nahurot yun ako ang tanang episode. Oy, lingaw kaayo. Salamat Lilibet is Bakulaw. Nya si Roxanne Cruz, salamat Lods na napod ko ipaminawon. Naminaw sa Kalag Nicolas no. Ug si Ma'am Marian Lustria, boss balag ibas ka ng mga tao nga mga kulang ug pangutok. Wasad kay angay experience sila ha kay kami nga karaan ng mga naminaw sa imong mga drama nakabalo mi og unsay reason nganong nakay vlog kamo pud mga tao nga dawat limpyo igo na lang gani mo maminaw mangreklamo pa jud mo mga hinampa kamo kasabaan mo Ma'am Miriam Austria ano lang reklamo sa vlog no i-forward na lang dito og di mo ganahan salamat Ma'am Miriam Austria no nya si MG si Roma. Thanks idol, salamat kayo mao niya gihulat na drama. Salamat MG si Roma. Si Daniela Gonzaga, good evening sir Jan. Daghan salamat sa pag-upload ning drama Happy Ducky Duck. Makalingaw matulun-anon ning grabe kasi aw sa dramaturgo nga nitaliwa na Mr. Ray Boris og mga kauban niyang mga dramaturgo. Amping sir, ang God bless us all always. Salamat Daniela Gonzaga. Si Amorlina Alcala, salamat sir nanapod ko i-upload. Nanapod kay upload amping kapirme. Salamat Amorlina Alcala. Nya si Chaichi excited na kaayo ang next part. Salamat kayo sa pag-upload idol. God bless ug amping ano na. Salamat Chaichi no. Nya si Rico Rini isuda basahon kay sumpay tanan mga listeners. Rico Rini Gadula Ruya. Sir Jan, Paul episode ba niya ang Happy Ducky Duck? Salamat sa upload Sir Jan. Paul mahuman yun hantod sa katapusan pero ang problema mo nawalan ko gana mga listeners nga tiwason kay nailang channel nga nakigatbang ba di po ka mao mo respeto ba basta kay balo sa nga ako igaon na pareho tong limbo nagpa-trailer na ko daan pero giatbangan sa tani radio drama Bisaya nya karon ningatbang na po ning radio listener murag iyahar tingali ni kung ako masayop ako taong nasayop lang ko pasaluag nasayop pero murag mamaor man kung batasan nga nang naay kanang di mo respeto ba makigatbang ba so lisod kayo no ihatag na nato nila tanan aron matagbaw sila sa man gyud comment mga listeners no gatong ipadayon og dili no kay mo mag-hustle kayo ning yaning gud nga si kibaw sila kita nakauna mangilo gyud nya si user nakabutang salamat sa pag-upload sa mga drama idol bag-o lang ko nahuman paminaw sa drama nindot sa mga drama si mga Bisayang drama nindot bitaw no si mga dramang Bisaya ikan sa RGMA DWS nya si kuan si user mga nakabutang nindot yung mga username pindutin mo lang ang profile roads makita na nimo di man lahi man ni kay sa creator studio di man mapindot
sa Creator Studio kuning gamit mga listeners no. Nya si Annalyn Samson, good morning idol. Salamat kayo sa sumpay sa drama, naghapon-hapon jud kog paminaw aning drama idol. Salamat kayo idol. More upload and God bless you nimo always idol. Salamat Annalyn Samson. Si Alfredo Bahala, good morning idol, lingaw kaayo mi diri samtang nanahi salamat sa sumpay, God bless you idol. Salamat Alfredo Bahala no. Nasa si Manilin Sacro, salamat po idol kabayan sa drama. Salamat Manilin Sacro no. Unya si Amis Channel, thank you way sa payan Amis Channel. Na si Maricela Arawiran, Maricel Arawiran, thank you sa sumpay, lingaw na pud mi diri while nang laba, God bless po. Salamat Maricel Arawiran no. Na si Kulasaw, wow part 4 na, yes, more power po, sana di ka magsawa mag-upload loads. Alam ko kung gaano kahirap ang mag-upload sa edit pa lang, sakit sa ulo. Mawag yun, tinuod yun na Kulasaw, di gidali mag-edit ya, makawa lagla gana ning naay makigatbang baka nang kay balo sila nga ako inaon na makibangga yun no, di mo respeto nya. Na try na nako murag kada adlaw nagsakit ang ulo, sige og edit tas ang content pa maong niundang nako mawag sa mo survive lang gini mga listeners no. Pero mo lagi kinalang gyud puta ta mag kamao ta mo respeto sa uban ba og intahay maghimo jud tag content bitaw, mo respeto puta sa uban ba kay parehas man nga naning kamot pa mga listeners. Si Kitty Garcia, wow, thank you kayo Lods sa kanunay upload og mga drama. Salamat Kitty Garcia. User nakabutang next episode please. Amo na ni. Nya si Jocelyn Infante idol, salamat malingaw na pud mi sa sige gira sagdira na sila. Basta kami pabilin jud mi magsunod sa imong mga upload dol. Salamat Jocelyn Infante. Si Ma'am Grace Blanca Flor, thank you sir. Ganahan jud ko ani nga drama sir, kompleto na. Maka high blood og makalingaw. Salamat Ma'am Grace Blanca Flor. Si Gisa Anora, salamat kayo Sir John, basta daghan may ganahan, never mind sa nag-comment nga why ayaw nagtagda Sir Ken o padayon lang dako kayo kagi katabang sa muang nga naas layo Sir Ken no skip ra jud mi makatabang nimo maong padayon lang jud. God bless you and your family. Salamat Gisa Anora. Murag nabalik na ko nagbasa sa niagi no. Sige lang. Si Junil Solano, salamat idol. Si Ganilin Deezer, Shawi idol from Kuwait, permi ko gapaminaw sa imo mga drama nindot sini. Pero karon para ko ga-comment nimo makawala sa kalaay idol, always amping idol. Okay na idol aron sad mabasa ang nag-comment. Salamat Shawi no. Shawi. Ganilin Dancer ang nakabutan sa iyang handle no, si Shawi ni. Si Rod Skins. Yehe nanagod ako ginahulatan Rod, salamat kay Lord. Maglaay good ko trabaho Rod kung dili ka mag-upload kay diri good ko ga paminawan sa imo. Salamat kayo Rod Skins. Si Aisal Kusaybi, alod men gahapon kay birthday nako, shout out, salamat sa sumpay, wala na jud ko nakasubaybay sa teleserye kay imo mga drama ko giseryoso. Uy, nalit na jud basa Aisal Kusaybi no, belated happy birthday Salamat sa pagminaw sa mga drama. Si Darlene Sumagang, thanks Sir John, God bless. Salamat Darlene Sumagang. Si Celine Patalinghog, salamat sir, hulat ko sa part 5. Late na nagbasa mga kalusan, part 6 taron. Si Mindy Miles, makalingaw man si Paklayo Salamat sa kanunay admin, God bless. Silent listener diri sa Florida. Next waiting si Puan Prince. Ang uban ana wala naminaw sa vlog kay wala man makasabot, bisan balik-balik nagsultihan nga di pwede ra escape. Salamat Puan Prince no. May pa nang uban kay makasabot na uban kay murag mapadapot sa dili maayong komento nga murag kontrahon nila ang vlog no. Salamat Puan Prince. User kabutan letter R ang profile. Salamat idol, makalingaw ang mga drama naminaw ko diri Riyadh. Salamat no, letter R lang may nakabutang sa profile. Eileen Nawag, salamat sa pagbasa sa comment load. Salamat Eileen Nawag. Ako lang paspasan gamay no kay hapit na pud 10 minutes. Mabuti tanig 12 siguro. Edwin Pancho, Boss Jan, parts 5 or 6. Mo na ni 6 na. Si iMemes YouTube. Thanks sa part 4 na minaw na sad ko gahulat jud ko ani. Salamat iMemes YouTube. Si Rod Skins, next episode Lods, excited na good kayo. Si Mr. Linila Omega, mindset ba? Mindset. Magyud, mindset yun.
Ungol Toledo Vlog, salamat sa pagsyagit idol. Way sa payan Ungol Toledo Vlog no. Nya si Labi ko, naka-smile na Nya si Amish Channel, yes, may new na pod ko paminawon. Thank you Lords, naminaw siya sa mga asoy ang libro sa mahika. Nya si Sapantas Vlog, thanks idol sa part 4 sa Happy Dakidak. Makalingaw kayo idol. Gasunod ko ani nga drama. Thanks idol, God bless. Salamat sa Pantas Vlog sa kanunay pagsunod no o paminaw. Nya si Ancient Truth, ala si Goliath ni idara na jud idol idara ala si Goliath ni idara na jud idol kaayo ni nako sa una ba permi ko maminaw nila Tiban o Goliath. Akin na sa ang kalag Nicolas nga thumbnail dili ni si Goliath no, si Dolphin akong gibutang. Gibagay-bagay ra pud nako ba sa murag komedyante bitaw sa drama. Nya si MJ si Roma, next episode please mao na na si It's Me, ang ngayon man di ay magkontrabida si Randy, makalagot kayo sa iyang role. Makalagot kayo siya sa iyang role, ha ha ha. Salamat sa bagong drama Sir John Indot, bitaw ning tag duha ka oras kay dugay mahuman. Kung bubo man good, sige ra tag pangita sa sumpay. Excited ako sa part 2 Pero nalit na jud kayo basa ni ba. Na si It's Me makamog gyapon, makalingaw kayo si Sir Bores, ha ha ha. Makamingaw iyang tingog Sir. RIP sir, di na to kadungog sa imong RIP. Bitaw. Sayang kay to si Boris no, komedyante kayo. Unya si Ramil Soringa, nalingaw jud ko sa inyong drama. Salamat no. Na si Maricel Lid, andyan lang sigad, di na tayo pababayaan. Salamat no. Unya si Nilio dugaya sa intro mauna na po nang i-forward na lagi udi ka ganahan sa istorya no ngano man gyud ning di man jud mo gamit sa mindset ay pa si Dini kay na pa yung mindset no si Dini Maoy. Si Carlos Candilasa, asa na ang part 5 ani idol part 6 na tarong na late kog basa. Unya si ayusin nakabutang letter A ang profile part 5 Sir John please 6 na ni. Asa ang part 5 nalit yung basa ika-unom na taron. Kuya, thank you sa next episode please. Noel Estupito no. Si Edwin Pancho, boss dyan, wala tong ikaw ang akong kinabuhi ulat atong part 9 part 10 na tapuhon. Salamat Edwin Pancho. Si ni Adjust Lisuda basahon naka-smile lam ni nakatawa. Carlos Candilasa, asa man naman ang part 5 boss. Hihi, salamat boss. Part 6 na ta nalit basa no. Nya si Lilibet Bakulaw hashtag 3 jud ko nagbalik-balik paminaw sa from part 1 to 10 makalingaw kayo ang pobreng milyonaryo no. Minaw si Lilibet Bakulaw. Nya ka-20 jud ko nagbalik-balik ug tan-aw sa YouTube haha from 1 to 10 nice story mashallah. Piniabot ka ka-20 balik-balik kay sa pobreng milyonaryo no. Salamat no Lilibet Bakulaw from Saudi. Salamat sa imong pagbalik-balik ug paminaw no. So may na lang na makatigom tag sintabo no. Diyan may mong $1 natud nga mo taas no. Salamat kayo sa imong pagbalik-balik ug paminaw, makatabang ni para natay mga pangsuporta mga listeners. Si IMM's YouTube, salamat sa part 5. Watching here in Saudi Arabia, salamat IMM's YouTube. Si Darlene Sumagang, thanks idol. Dili man ko dugay mo download. Dili man ko mo dugay mo download. God bless, makalingaw drama hawes, reflection drama idol, if maka-download no rush idol. Maski na nako bilis maminaw jud kog drama. Salamat Darlene Sumagang. Kitpe Garcia ayong gabi lod, salamat na pod part 5. Salamat ning gabi po niya Kitpe Garcia. Na part 6 na taron. Si Isim, salamat sa sumpay idol, minaw lang ko, keep safe and God bless as always. Salamat Isim no. Nya ipanghatag po ni si Isim og pangpalood no. Salamat yan ang Isim no. Si Jocelyn Infante, adol salamat upload nga drama nindot ni kay makalingaw. Salamat Jocelyn Infante. Nya si Amorlina Alcala, salamat kay Sir Hahoy sa payan. Nya si IMM's YouTube, ganahan kayo ko ani nga drama kay sagol og joke. Salamat IMM's YouTube. Nya si Elisa Parahis, next idol mo na ni. Shout out po ni Saisy Morales no. Daghan kay heart ni. Nya si Blaine Mix Vlogs, Fight Doll no skip ads. Salamat kayo Blaine Mix Vlogs no. Nya si
Minchi Gimina. Salamat dol sa sumpay. Shout out sa next dol. Permi naminaw diri sa Cagayan sa MS8 Transport si Bagay, Dorado, Jewel, Daurong, Makran, Bernabe. No? Shout out mo ni Michi Gimina. Nya si Jenny Oliverio, ang imuha jud ang pinakanindot na pag-edit ay thank you kayo. Nagatang jud ko. Salamat kayo Jenny Oliverio. Na si MG si Roma, thank you kay idol. Malingaw jud kayo ko ani na drama, daghan ko mabuhat na work. Salamat MG si Roma. Si Kulasa, yes, andito nang inabangan ko. Nya si Peter R ang profile, salamat salamat o shout out from Las Pinas Metro Manila. Salamat na. User may nakabutang. Si Rizal Bitansos. Saludo ko sa imong kakugi dyan, Kent. Maong di ko mag-skip og ads. Hihi, God bless you. Salamat kayo Rizal Bitansos, no? Nya si EEBB, thank you idol. Good morning. Gahulat jud ko aning dramaha, makalingaw man jud mawala atong kapoy ug kamingaw diha sa Pinas. Salamat EEBB. Versus sumpay please, amo na ni. Nya si Maricel Arawiran, thank you idol sa pag-upload. Hulat-hulat jud ko kay while maglaba, sige paminaw sa imong drama. Okay lang. Si sa Pantas Vlog, okay lang idol, always may mag-wait you drama. God bless idol, salamat. Sa Pantas Vlog, pero taasan nga to ang ending, no? Pero nara ninyo og maminaw mo sa to ang vlog, no? Kay para na nag-comment na si Maricel Batik-Batik, morning idol, thank you so much sa pag-upload. Way sa pa yan Maricel Batik-Batik, no? Salamat sa pagpaminaw. Na si Romnick Tihamo, salamat idol, dugay jud ko nagpaabot aning part 5 ba. Part 6 na ni, no? Nalit ko basa. Si Edwin Panso, boss, kini akong kinabuhi, hapit na ma-upload atang ko, boss. Mahapit na. Doon na nakadlaw. Edwin Panso. Si Amis Channel, thank you po. Isa pa yan, no? Salamat Amis Channel sa imong pagpaminaw, no? Si Moto Boom Boom Vlog, si Lods, excited na ko sa next part. Thanks Lods. Salamat Moto Boom Boom Vlogs. Si Day Jamlah, isuda basta. Ulis po ako nakinig sa mga upload na video nyo. Itong Happy Dakidak at ikaw akong kinabuhi. Pa-shout out po next video nyo from Jeddah. Salamat Day Jamlah sa imong pagpaminaw diya sa Jeddah, no? Si Gisa Anura, salamat sa sumpay, nagulat jud ko, hehehe, hala makalingaw jud, hala. Naminaw na lang kung balik sa Cecilia Serjan, amping ta ninyo always. Nalingaw po kani ko ani. Hala. Sige lang hala si Guryo to. Dinim Oriendo, thanks sa upload Serjan. God bless. Si It's Me, part 4 na jud ko, nindot og istorya ning dramaha bisag maglagot kong bibot. Randy Suson, malingaw pud kong andot Ray Arellano. Ray Arellano og Paklay Ray Bores, no? Suito kay na si It's Me ba. Sa muka ni Guryo, hala. Si Julita Ungay, Sir John, ikaw akong kinabuhi og Happy Dakidak, huwad may sumpay. Salamat Julita Ungay, no? Dahil sa Panglaw ito. Salamat. Si Junis Solano, salamat idol, way sa payano. Si Mr. Lenila Ubiga, ganda ng story nito, naminaw siya sa Paulay sa Kalinaw. Si George Burla, nindot yun nga drama, unta si attorney ang nakadayon. Kay mahimos director, kay di man si attorney na dayon. Si Mr. Lenila Ubiga, ganda ng balik naman ko. Si George Burha, salamat dol, nindot baya. Ay, salamat na humana yun, no? Sa sunod, di gayon na po tayo mag-shoutout mga ka-listeners naman. Comment lang mo, o gato ba itong kitam, ako po yung nakaon na po. Sa ako, gaya po na ipadayon, bahalag na ini atbang mga ka-listeners, kay ako may nakaon nag-upload. Listen po kayo, no, ka nang ilao na lang butanan sa limbo nga drama, wala ko mo dayon. Karon na nakasugod na ako, nagtaas ako agi ng Happy Dakidak. Napoy mo atbang, di na pwede na, kaya ako may nauna. Muna mga ka-listeners, no, ato yun ay padayon kay balo ko nga maminaw gyapon mo kay diri man mo nagsubay. Balag mang-overtake tong kanang giingon ni Ma'am Grace, no, nga radio listener, bahala to siya mang-overtake kay yaha po ng batasan. Mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching. God bless atong tanan.